Okay. Mayong gabi kanatong tanan, SDA Katoliko nga maminaw ani among diskusyon ni Brad Peter Pindon. Sa tema nga akong pamatud-an ako Lunes unang adlaw sa trabaho ug ang ikapitong adlaw nga Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ngano ako man ang ipamatud-an mga kaigsunan? Kung atong basahon ang Exodus chapter 20 verse 8, klaro man kayo mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Dios nagsulti dinhi nga magkatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapito nga adlaw pahulay kamo. Wala mag-ingon ang Ginoo nga sulod sa unom ka adlaw sugod mo trabaho sa Domingo ug ikapito Sabado pahulay mo. Dili. Timanan nato mga kaigsunan, mas mayo atong abrihon ang kanang kasulatan aron sa pagbasa nini aron masabtan sa atong mga kaigsunan. O hilabi na sa atong pinangga nga si Brad Peter Pindon aron siya makasabot nganong gipamatud-an kuning Lunes unang adlaw sa trabaho ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga Domingo nga pahulay sa mga Kristiyanon. Akong basahon ang Exodus chapter 20 verse 8. Akong basahon mga kaigsunan. Tuguti ko sa pagbasa nini aron atong mapasabot diri. Atong basahon ang 8. Ingon diri ang gatong Ginoo, hinumdumi ang adlaw ipapahulay og ilha kini nga balaan. Sa 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Dili nato kalimtan mga kaigsunan nga kining pagpamulong sa Dios ani ang iyang audience ani mga Israelita nga mga Israelita walay bisan isa ka buok mga Kristohanon. Nganong gigamit man ako ni? Tungod sa akong pagpakita mga kaigsunan nga ang Dios naghatag og sugo nga makatrabaho ang mga tawo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapito mao ang adlaw ipapahulay. Walay specific days. Dili nato kalimtan mga kaigsunan, walay Gregorian calendar nining panahona. Ang klaro nga atong mabasa, nagsugod jud ang Ginoo. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Karon mga kaigsunan, kung atong tan-awon ang atong kalendaryo kagigamit nato karon o gigamit pod sa mga 70 Adventist sumala sa itong pag-research, gigamit po nila ang Gregorian calendar nga hinaguan sa simbahang Katoliko nga gigamit karon sa majority sa katawan sa kalibutan. Ang Domingo matawag sa first day of the week. Atong timan na first day of the week ang Domingo, pero timan na nato nga ang akong tema wa gyud ko nagpamatuod nga Lunes unang adlaw semana. Kundili nagpamatuod ko karon dire nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Kay kung atong tanawon mga kaigsunan karong June 16, tingklase na. Karon kanang June 16. Kung atong tanawon sa atong kalendaryo mga pinangga og mga igsoon, June 16, Lunes. Lunes, unang klase o unang adlaw po sa simana sa pagtrabaho sa mga maestra. Magtudlo sila. O, unang trabaho ng adlaw. Muna akong ipamatod na kay basig mo na si Brad Peter Pindon, Brad Jomel. Brad Jomel, kaya ang unsa maning Lunes, unang adlaw. Excuse me. Muna nga, ako muna, wa yung ko nagpamatuod re. Lunes unang adlaw semana kay ang mga daghan natong mga hungihong karon kay bisag mulay dalan ba tema na nato akong tema ha? Unang adlaw sa trabaho ang Lunes. Gibase nako sa Exodus chapter 20 nga ang Dios nagsugo sa unang adlaw trabaho. Karon unsang adlaw ba mo sugo trabaho? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapito, Domingo gyud sugod lalis. Ha? Wa ko nagpamatuod rig Lunes first day of the week. Akong ipamatudan, Lunes unang adlaw sa trabaho. Natingala bitaw ko lumisukol akong katbangani. Nung isukol siya ni. Walay bisan isa ka buk opisina madto kag PSL atong Domingo na opisina PSA. Madto ka dito kanang SSS. Makipagtransaction kay SSS sa Domingo na trabaho? Wala. Ngano man. Unang adlaw unang adlaw Time post. Alright? Bro? Kining wala man gud klaro sa imong caption there no nga sumala sa Biblia ug referensya mao gud yang i-fix ako ang sumala sa Biblia ug referensya.
ako i-clarify daan nga ang maong pima ngayong gumatud-an sumala sa Biblia ug referensya mo na ako ang i-forward sa imuha nga sa imong caption wala na butangan og sumala sa Biblia ug referensya. Okay. Sige bro, sige bro. Mao na gingon ako kaniha nga sumala sa mga reference nga ilahang gi kasabutan. So apil Biblia ug referensya, why na problema. Peng. Okay bro, 5 minutes and 21 seconds para yung proceed bro. Proceed ko. Sige. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Wala na ini si Brad Peter Pindon nagsabot baby ani. Wag na sa messenger kay namo. Pamatud na nako sumala sa Biblia ng referensya. May kutlo ko sa Exodus chapter 20 verse 8 nga wala gyud specific days dia nga magsuod og trabaho ulay. Wala gyud. Wa gina mga pinangga igsoon mo sa pagmata ni Peter Pindon. Kay ang ingon sa Ginoo sulod sa unom ka adlaw trabaho. Ikapito pa ulay. O Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito, lisod pog ang ikapito. Sabado gyapon. Dili. Trabaho ako ipamatudan niya. Lunes, unang adlaw sa trabaho. Maski akong trabaho, kaya naman ko trabaho sa, di lang ko nga lang akong kumpanya akong trabahoan. Kuan yun. Ako ipakita na siguro, ako ipakita ni mo ha. Okay, pakita. Para po pamamato, no? Kung makita ninyo na akong kanang color green mga kaigsunan, no? O, kita ba yun? Kanang color green nga akong kanang green mo nang nagtrabaho ko anang time. Kung magsugod og trabaho di sa mong trabahoan, Lunes man. Lunes ay samot na sa mga government nga nana sa memorandum circular sa tong panggobyerno 21 memorandum. Lunes ang kasagara gyud unang adlaw sa trabaho. Una kung imong tanaw ang kalendaryo nato sa katong regular kalendar, pula na siya. Special day ang Domingo. Unya karon, unsa man gigamit sa tong pinangga nga Peter Pindon sa kalendaryo nila. Gregorian calendar binuha sa Simbang Katoliko. Unsa mga adlaw sa trabaho re? Lunes gyud oy. Muna mga kaigsunan, kung ato ning tanawon ang balang kasulatan dre, ang gingon dre sa ang buhing pulong sa buhat kapitulo 20 bersikulo 76 yun re. Nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. Di si Pablo mao nagwali. Usa adlaw Domingo. Nga karon nagtrabaho ba sa ani? Walay bisan isa ka buk bersikulo bisag putol na lang nga mga apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo wa. Pero mabasa na to sa balang kasulatan ni anang Domingo nanambong sila sa pagsimba. O atong tanong sa English pod. Kung siya mabasa na to sa English, atong basahon ang English already. Sa Acts chapter 20 verse 8 gyapon o sa sa The Message Bible, we meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Klaro. Sunday way trabaho ng mga apostoles. Muna na kini mga akong kontra karon naglahi-lahi din sila. Yawa pag sila kalendaryo. Muna karon nga gikasubo na ko Peter Pindon. Misukol man ni timaha. Timahan na to ha. Basig mulipat-lipato ng mga tao ani. Wa ko nagpamatuod nga Lunes first day of the week. Lunes unang adlaw sa trabaho. Timan-an na to ng tima. Kay basig maabot ni akong pinangga Peter Pindon karon nga ang Lunes first day of the week wa ko nagpamatuod na first day unang trabaho unang adlaw sa trabaho. Klaro mo na mga kaigsunan. Mateo 28:1. Unang adlaw sa semana diin gisimba sa 9 gisimba si Kristo sa mga Kristohanon sa adlaw Domingo. Wa gyud kay mabasa sa Biblia ang mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Bisag putol na lang, wa gyud taon. Pero ako na nabasa. Mabasa mga pinangga. Domingo misimba ang mga apostoles kang Kristo. Misimba gyud. Abot ko na minabas pa Peter Pindon. Gani mga kaigsunan. Gani, kung ato ning basa ang uban kalendaryo sa Europe, ang ilang unang adlaw dito sa semana, bisa sa semana, Lunes yun. Lunes, ito ila. Karon, kung atong gamiton ang libro sa mga Seventh Day sinulat, ilang ministry magazine, basin makurat ni Peter Pindon. Atong pakurat
na lang og kaning mga mananaw karon nga mga sabalista aron masayod mo atong basahon ni ang ilang ministry magazine nga nakabalo ang nakabalo ang kadaghanan mga estudyante o sige re at o sige re sa page 39 ministry magazine sige re Sunday is really the seventh day of the week and hence the Sabbath of the Lord. Basahon sa mga sabalista, mga pinangga o mga igsoon, nagpamatuod sa akong tema karon. Unsaon pa man pagbangon ni Peter Pindon ani karon nga daghan kay kog ebidensya niini mga kisunan. Mismo ang ilang ministry magazine maluka pa si Peter Pindon kay ang ilang ministry magazine miingon Sunday is really the seventh day of the week and hence Sabbath of the Lord. Usaha na kayo karon mga igsoon. Ilan na maning basahon? May kumpisal nas kamatuoran ninyo. Usak magbata na. Wala mga kaigsoon mga pinangga. Tima na to, tima. Time! Dali aray. Sige. Alright. So, mga ikalang mga igsoon, nahuman na yun ang 10 minutos nga pamahayag sa affirmative side. Sa tema nga ilang kasabutan, no? Sa naulahi kabot, ang tema ilang kasabutan karon ang Lunes, mong unang adlaw sa pagtrabaho ug ang adlawng Domingo ikapitong adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyano. Mao nay tema nga ilang kasabutan karon. Og ang affirmative niya na mao si Brother Jomel Valoria ug ang negative mao si Peter Pindon ang negative side. So arita sa cross examination from the negative side to the affirmative side. Bro Peter, ready ka na bro sa imong oras bro? Ready na baga sa pagpangutana? Okay, unang pangutana bro, Jomel, gigamit nimo ang Exodus 20, versikulo 8 nga unom ka adlaw magtrabaho. Di ba yung magigamit? Ang pangutana na ko kay unang adlaw Domingo, pila ka adlaw ang trabaho sa gobyerno? Unang 5. Tubag kategorikal. Okay, tubag. Unom ka ang uban nay unom nay 5. Kay depende mo lang sa gobyerno kay nasama example ta ka bro Peter Pindon sa mga uban nga sa gawas. Isa kong opisina sama sa mga DP, mga maestra magtudlo, 5 ra ginakadlaw ng trabaho. Pero pwede man sa maglabas adlaw sa Sabado. Kay Sabado tingsweldo man na ninyo. Tingsweldo man na. Pumito na ang Sabado kay pati na mga ubok kay tingsweldo. O sunod pangutana. Objection. Okay, objection time. Wala ko pangutana o duha ang akong ipatubag. Usa akong ipatubag sa akong kategorikal. 5 o 6 ang trabaho sa gobyerno. Gobyerno ha, wala labot kung labaha. Ayaw kong dadang likoy Brother Jomel sa gobyerno magtrabaho 5 o 6 tubag kategorikal. Okay. Objection ko Mr. Moderator. Counter. Mr. Moderator, yang pangutana Mr. Moderator, fallacy of loading question. Kay dili man pwede Mr. Moderator nga mopili ko sa usa nga pwede man duha itubag. Muna gitawag fallacy ang tawag fallacy of loaded question na siya. Di na pwede. Dili man na pwede mopili ko sa usa mahimong sa pag-usa. Fallacy ang pangutana mo Mr. Moderator busa. Palihog ko ipagklaro ni Peter Pindon iyang pangutana na lang siguro. Okay. So, actually bro, fallacy man gud tinuod ang kanang kuan kay begging the question man na either of the two pwede man na itubag ni Bro Jomel pero kuan man gud na bro kanang ang iyang tubag man gud sa imong pangutana na ay 5 na apoy unom. So ang iyang tubag is either of the two sa either sa unom or sa 5 ang iyang ang pangutana niya diha sa tubag niya sa imong pangutana. So proceed na bro sa next question bro. Okay, next question. Imong gigamit ang live-in ato pa mga maestra. Sa mga maestra, pila ka adlaw ang ilang trabaho? 5 o 6? Okay, salamat. 5 ka adlaw ang ilang trabaho sa ilang trabaho sa eskwelahan kay Lunes pa sa Bernes muna ting klase nila. Depende kung na holiday. Ang Sabado tinglaba man nila, manglaba mga maestra. Manglaba ang ubang maestra, daghang maestra manglaba na
O sa Domingo mo lang ang mga maestra magsimba gila sila sa adlaw sa Domingo ngano man kay mabasa man sa Biblia god ang mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Domingo. Sunod pangutana. Sunod pangutana, Brother Jomel. Nagisgot ka og adlaw igpapahulay diha sa Exodus 28 nga mao ang ikapito. Kining ikapitong adlaw nga igpapahulay mao kani ang adlaw nga igpapahulay nga ikapito nga gibuhat sa Dios alang sa tao nga mabasa sa Marcos 2:27-28 mao ni dili. Yes, mo gina Brad Peter Pindon. Mo gina diya kay kung akong gibasa ganina kung naminaw pa lang unta ka ang mga apostoles sa Acts chapter 20 verse 7 ako basahan para gyud maklaro sa mga audience. Ingon din niyo, we meet on Sunday to worship, celebrate the Master Supper. Klaro kay Peter Pindon nga ang mga apostoles wa gyud trabaho Peter Pindon, nagsimba sila sa Ginoo. Muna klaro nga istorya mga kaigsoon mga pinangga. Nasabtan og bisan putol na lang sa bersikulo, why mabasa ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Sabado. Wa bisag putol na lang. Sunod pangutana, Brother Jomel, kay naingon man kag yes mao. Sa ato makining nga sa Marcos 2:27-28 Domingo ni o Sabado. Okay. Tubag ko ana. Diba? Walay mabasa da ka Saturday. Walay mabasa. Busa klaro kay diya nga ang mabasa di sa Acts 27 Sunday misimba ang apostoles. Busa ligi. Okay, objection. Wala ko nang utang nagbabasa ba og mabasa ba o dili ka basa. Ang atong pangutana kay gamit man siya ganihang Domingo, di ba man siyang tema? Nga ang adlaw ikapito Domingo, man siyang tema. Ya iyo man sa yes mao. Ano ba? Yan tumagon. Kini mabasa sa Marcos 2:27 matulong sa 28 nga adlaw ipahulay nga ikapito gisgutan diri ingon man sa yes mao siya. Ang atong pangutana Mr. Moderator ipatumag lang. Sabado ni siya o Domingo? Okay. So, Bro Jomel, naa ka ba i-counter or mo decide na ko? Decide na siguro bro. Okay. So, nasa tong rules bro nga categorical question, tubago na yung categorical unya na i-explain. So, iyahang categorical bro, kung kana bang Exodo 20 ba to bro? Migamit niya Exodo 20 nga adlaw nga ikapito. Nya sa Sabado. Sige bro Peter. Ako pangutana nga mao ba sa Marcos mo sa Okay. Bro, utroha imong pangutana bro Peter, utroha unya bro Jomel, napakay nabilin nga 14 seconds, inighuman nimo sa tubag nimo nga categorical ay ibalik na lang ako ni sa 30 seconds para nga fair pud sa imo ha. Inig tubag nimo sa categorical mo play 30 seconds ng explanation. Sige bro Peter, palihog utroha imong pangutana. Okay, ako posbong Brother Jomel, gigamit nimo ang Exodus 28 adlaw ipahulay ikapito. Mato pa sa imong tema kana ikapito diha Domingo. Hindi bang nasa Marcos nag-ingon nimo yes mao ni siya ang naa sa Exodus nga adlaw ipahulay. Hindi naa sa Marcos 2:27 padulong sa 28 unsa man Domingo ni siya o Sabado? Tubag categorical. Okay, tubag ko ha. Tubag. Domingo kung sa Domingo kung sa Kristiyanos nga pahulay pero pahulay sa mga Hudyo Sabado. Busa Brad Peter Pindon muna akong tema Brad Peter Pindon gibutangan kita ko ng Kristohanon kay kung Kristohanon Domingo gyud mo bitaw sa mabasa na ko buhat kapitulo 20 bersikulo 7 ang mga apostoles misimba gyud kang Kristo sa adlaw Domingo. Walay mabasa bisan putol na lang nga ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Sabado. Wala. Sunod pangutana. Sunod pangutana bro Jomel, nasayod ka ba? Nga og i-search nimo imong pangutanon si AI artificial intelligence. Nga ko tinuod ba nga ang Marcos 2:27 2:27-28 Domingo ni. Nasayod ka ba kung unsa ang iyang tubag niini? Nasayod ka wala? Okay, nasayod ko Brad Peter Pindon. Mubitaw na akong gitubag nimo kung sa Kristohanon nga pahulay Domingo. Kay kung atong basahon ang Biblia nga kining may balita nako wa magikay mabasa diya Saturday or Sunday, pero sa Kristohanon nga pahulay Domingo gyud kinabasa ginako dire ang mga apostoles misimba sa adlaw Domingo kang Kristo. Walay mabasa apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Sabado bisag putol na lang wala. So, bro Jomel,
Akong gipakatala si AI. Tinuod ba nga ang Marcos 2:27, 28 Domingo? Ang ilang tubag nga matod pa niya, maayong pangutana atong tan-awon. Marcos 2:27, 28 og siya maingon kanila ang adlaw igpahulay gihimo tungod sa tao ug ang tao dili gihimo tungod sa adlaw igpahulay busa ang anak sa tao ang Ginoo usab sa adlaw igpahulay. Ang tubag dili kini nagtulong sa Domingo kundi nagtulong kini sa Sabado, Sabat. Mao ang ikapito nga adlaw sa simana sumala sa Hudiyong kalendaryo. So, konteksto si Jesus mitubag sa mga Parisiyo, misaysay sa iyang tinun-an nga mikuha og tigo sa adlaw barangay. At pangutana, nago nimo bro Jumel. Ang akong pangutana nimo. Unsay nadunggan nimo sumala sa tubag sa AI? Domingo Sabado. Salamat kayo, Brad Peter Pindon. Akong tubag, Sabado sumala sa konteksto sa mga Hudiyo nga pahulay. Busa gibasa nimo og nadungog nako og hinaut unta, Brad Peter Pindon, nga nakadungog po nimong kauban nga mga sabrista. Nga kanang Sabado nga gipunting diha pahulay na sa mga dili Kristohanon. Kay bisan isa ka buok, bisan putol na lang, walay apostoles may pahulay sa adlaw Sabado. Wala. Kay nabasa nako sa Biblia sa mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Domingo. Muna bagsak imong pangutana. Sunod pangutana kanang lisod-lisod. Ang pangutana bro Jumel. Sumala sa Biblia ang kining imo ang gipamatud-an nga ikapito. Naa ba kay mabasa nga ang kining ikapito mao ang Domingo? Naa wala. Sa mga kategori. Okay. Tubag. Naa. Kung naminaw pa lang ka, Brad Peter Pindon, naagin Brad Peter Pindon, nasa inyong ministry magasin, akong basahon, para po nga makadungog imong kauban, nga mismo ang inyong basahon nga ministry magasin, ang gingon re, akong basahon na, o sa gingon re sa ministry magasin, Sunday is really the seventh day of the week, and hence, Sabbath of the Lord. Mula Peter Pindon, ang inyong basahon, midapig kang Jumil Valoria. Midapis ka maturan yung sound o gawas lang imo ng imong bakako ni ang ministry magazine. Busa Brad Peter Pindon, wag yun kay mahimo sa kamaturan nga ang mga apostoles misimba sa Ginoo sa adlaw Domingo. Walay Sunod pangutana bro Jumel. Sunod pangutana kay matod nimo. Naa. Ang akong pangutana dili sa ministry magazine, diha sa Biblia. Kay ingon ka mag naa. Unsa nga kapitulo o bersikulo diha sa Biblia nga mabasa nga ang ikapito nga adlaw mao ang Domingo, unsa ka teksto? Okay, mutubag ko. Mutubag ko. Okay. Acts chapter 20 verse 7 lagi paminaw lagi Peter Pindon. Ay sa kog sapawi ha. Kay bisig mo sapaw ka akong basahon. Atong Bisayaon aron makasabot kag insakto. Ang gingon dinhi, atong Bisayaon ha. Nianang Domingo, nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. Klaro kay na Peter Pindon. Domingo kay magsugod og trabaho ba ang Kristohanon? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapitong adlaw Domingo gyud. Digi kay repeat ana. Okay, sunod po. Og inyong ministry magasin isuporta Sunday yun ikapitong adlaw sa semana sumala sa inyong ministry magasin. Sunod po ko tala. Sunod pangutana bro Jumel kay naingon man kag naa sa buhat. Kanang naa sa buhat nga imong gibasa. Nga ingon nimo naa. Ikapito na adlaw o dili? Tumag kategorikal. Tubag. Ikapito lagi kina maulay mga apostoles. Okay. Ikapito lagi ni. Sa ilang pagtrabaho kay wa man kay mabasa sa Biblia Peter Pindon. Ang apostoles nagtrabaho sa adlaw Domingo. Kay tingsimba man nila og makaron Domingo og makaron tingsimba na mo. Muna manimba mi kada Domingo. Kauban kun mi sa mga apostoles kamo kay di man mo makikauban, makikontra man gid mo. Muna pahulay mo sa Sabado. Bisa nagpatay ni Kristo mga Sabado. Pahulay Sabado. Muna kay kauban man mi sa mga apostoles. Muna mo simba gimi kang Kristo sa adlaw Domingo. Muna nga pakikauban na namo. Next question. Sunod pangutana bro Jumel kay ingon man ka nga Domingo na ang giingon diha ikapitong adlaw Domingo na diha. Uyon ka ba nga mabasa nimo nga Domingo na diha ikapitong adlaw? Uyon ka ba mo daog ka ning libatiya? Kung dili mo basa pero di kan libatiya, uyon ka na dili. Okay, tubag ko. Okay. Okay. Challenge na bro, challenge na klaro daw sa makitubagon na ako ni. Ay ang diha. Uyon ka ba nga kanang giingon nimo nga sa buhat ikapitong adlaw na nga mao ang Domingo. Ug mabasa daog na ka ani libatiya, uyon ka na dili. Ug di ka makabasa. Pili ka. Okay, tubag. Dili ko moyo nimo. Dili ko moyo nimo. Kaya ang essence sa Biblia nga akong gibasa, dili man para sa imong utok.
Muna nga, ako lagi mabasa lagi dire, ang mga apostoles, nagsimba kang Kristo sa adlang Domingo. Ha, ako na hinaynayon na. May simba sila, sa ato pa kay may simba, wala sila trabaho. Kay ting simba Manila, sama na mo mga Kristiyano, mga Katoliko, wa sa may trabaho sa Domingo, kay ting simba. Kamo kay mo trabaho ba mo, dili gid mo makikauban sa Ginoo. O sunod pa ko tana. So pa ko kana. Diya sa buhat unsa nga kapitulo bersikulo ang imuhang gihatag sa buhat? Okay, tubag. Paminaw Oh, tubag. ha. Ay sapaw. Oh. Buhat Kapitulo 20 bersikulo 7. Ang mabasa nato diri Peter Bindon, nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom. Unsay gitigom la? Og sumala sa The Message Bible, ang gingon diri, ang gingon akong basahon. Akong basahon ng The Message Bible, ang gingon diri. Sa bro ha, The Message Bible, si Pablo nagsimba gid sila mga apostoles sa adlang Domingo kang Kristo. Kamo kay simba ninyo Sabado man, gisimba ninyo ang Sabado instead si Kristo. Kami lahi mi si Kristo gisimba namo sa adlang Domingo. Sumala sa Mateo 28:9 ang mga Kristohanon, ang babae nagsimba umihapa og misimba kang Kristo. Usa adlaw Domingo gyud. Kami kauban mi ni sa mga apostoles, kamo di mo tigkauban, ambot nganong di mo tigkauban. Sunod pa ko tana. So pa ko kana, Jomel. Time! Time na mga higala, mga igsoon. Time na mga debaters. Na tapos na gyud ang 10 minutos nga pangutana sa affirmative side o sa negative side ngadto sa affirmative side og nagkanam-anam na gyud og kainit mga higala ang atong mga diskusyon, ilabi na ang atong comment section, nagkainit-init na pod ang ilahang diskusyon dinhi. Una dinhi ma-shout out dinhi kang brother Anton Palma Sapal Jr. O diya po diri si Brian Galis, si Tisa Kan, si kinsa ba na diri Jidil Piris Guardian, Doming Balilahon Giro, si Loren Redondo, Renz Ledesma Cartagena, si Brother John Dil, diya po din okay, si Joan Soliano, diya po diri si Sierra Snok, si Winnie Mingo, si Brother okay, Brother John Dil, nabasa na ako ni Brother G. Carlo Badinas, diya po, shoutout ni mo igsoon. Brother Gisrel Arcoba Tamala, si Anto, dere si Anto, nabasa na ako, no? Pedro Doblas, Fernandez Hermani. So shoutout sa tanan na niabot ka kaniha og mga 110 viewers, no, mga higalag, mga igsoon. So may pagtanaw ninyo dihang tanan mga higalag, mga igsoon. Brother Joel Tagbar, Jan Joliman Ray, so may pagtanaw ninyo diha. Chardix to kinsa ni Chardix to Balado og si Gelmar Yamba. So may pagtanaw ninyo mga higalag, mga igsoon, na ikaw kalimot sa pag-share sa tuang live sa karon aron nga daghan pod ang maga-bless og maka paminaw ni nga atong diskusyon. Atong ihatag kang Brother Peter Pindon ang atuang ang 10 minutes sa negative side sa pagpamahayag niya sa tema nga iyahang ginigar sa maong ning debatiha. Bro Peter, Okay. 10 minutes kay magsugod imong 10 minutes kung ready na ka. Libre na ka sa pagpamahayag. Ako lang ring i-umpisahan ang imong oras. Okay, may gabi sa tanan. Kiniunta nga tema para magidunta ni kang Paul Alima, pero pwede yung tago ni Paul Alima na sayad gid siya nga bunog gid siya ni. Kanaman si Jomel, kung unsa ang iyang pagkamot-mot. Kamo nga naa karon diri mga Katoliko, away yung Biblia. Away niyo. Ang iyang gihatag buhat Objection 27. ko, Mr. Moderator. Bro, sa objection bro? Mr. Palasyo ba duminim akong gatbang. Namutpot ako. Wala tayo atake personal diri ha. Alright, so bro, ay laking nang butbuton si Bro Jomel kay namahayag naman po na siya sa iyang gibarugan. Okay. So, Ano niyo mga kagsunan? Okay, padayon ko bro. Proceed bro. Ano niyo mga kagsunan? Doon ay tao gamiton sa yawa karon panahon na dito nga nganlan. Kung unsa ang iyang pagpamakak, no? Tara. Unsa man iyang gamit nga teksto sa katapusan? Di ko gamit og ngalan ha. Wa ko gamit ani ngalan. Wa ko ni atake kang Jomel, pero ang tao nga gamit sa yawa ani panahon na nihatag og teksto kung masahon og kapitulo man nga adlaw. Masahon. Paminaw mo ha. Nangutan ako sa iya na ka may teksto sa Biblia nga ang Domingo ay kapitong adlaw. Na.
Unsa iyang gihatag? Buhat 20 city. Atong basahan o ikapito mag-adlaw. Buhat 20 city. Og sa unang adlaw, dili man ikapitong adlaw. Sa atong panahon karon mga igsuon, bantay-bantay ta. Naayaw nga mogamit sa tao aron sa pagpamutwak, aron sa pagpangilan. Ha? Dili ko mo atake kang Jumil kaya amin mo ana, pero doon sa taong gamiton. Tanaw si Alima. Nanago na. Wala nagpakita kaya naman ang ikang pagbinutbot halata kayo sa Biblia. Unsa na kuno ang kapitong adlaw, Domingo? Ha? Nangutaan ako sa iya. Makahatag ka magteksto sa Biblia, naa ba sa Biblia nga kapitong adlaw, Domingo? Na. Buhat 20 city. Pagbasa unang adlaw man lagi. Oh? Mao da hindi siya mudaw ang challenge. Uyon ka ba? Ha? Uyon ka ba? Nga og mabasa nga kapitong adlaw ang Domingo. Mudaw ka ning debatihan. Unsa iyang ingon? Usap ko to. Di ba? Kanga na. Di ka maulaw anak magkanga ka diri sa daghang social media. Kanga kanya naman ang imong pagpamutbo halatan halata nga wa gyud diri sa Biblia. Oh, wala gyud. Ingon ko, naakabay mabasa sa Biblia nga ang ikapitong adlaw nga gisgutan diha, Domingo, naa wala. 20 city sa buhat. Pagbasa unang adlaw semana man lagi. Di mo lagi kapitong adlaw. Oh, diba? Biruan, sakpan ka. Muna nga mo-object gayon ka, nung attack personal karon di na kumungalan kung kinsa ang gigamit sa yawa aning panahon na, aning katapusan ng inadlaw. Kung dili, di man kumungalan, naa si gamiton. Social media pa, magpakanga-kanga pa diri sa social media. Utunado ko na to. Ay gamit kay karon sumala pa ni AI, ha? Ang kanang ikapitong adlaw diha, kining si AI, artificial intelligence, dili na siya civil Adventist. Ultian ka mo. Oh, dagha gagamit ani bisan pag mga estudyante, bisan pag mga maestra, dagha gagamit ani. Oh, gipangutana na si AI, tinuod ba ang Marcos 2, 20 city padulong sa 28 Domingo, yang tubag dili tinuod. Nya, klaro nga punto ang adlaw nga igpapahulay nga nahisgutan dinhi sa Biblia mao ang Sabat o Sabado. Unsa na ko no? Dili Domingo kundi Sabado ang kapitong adlaw. Nako kay reference Domingo. Usa ka teksto imong gigamit gani pahayag, nako kay referensya nga ipakita nga ang Domingo ikapitong adlaw. Oh. Ang among magasin ayaw putol-putula kay naghisgot na may tungod sa inyong pagsupak sa Biblia nga ikapitong adlaw gihimo ninyong Domingo. Iya, gamit mo dahil maingon din nga, inyong magasin diri sa page. Uy, tiputol-putol na ni may ilara ana oy. Kay og ikapitong adlaw pa na nahimong sukway ang amo ang wali nga ikapitong adlaw sa Sabado. Kay Domingo mo dahil sa among magasin. Oy, halata ka mangilad ha. Ayaw mangilad sa tubangan sa daghang mga tao. Nga inuli mo ang amo ang magasin. Domingo ang ikapitong adlaw. Kiwa gini wali ana. Oh. Bisag mismo si ay nag-ingon nga ang ikapitong nahisgutan diri sa Biblia sa Sabado di Domingo. Okay. Lain ibang tana. Mangutana ko pang AI Bisag kamo diha nga mga naa karon diha, search ninyo si AI. Pangutana ninyo. Tinuod ba nga ang unang adlaw sa trabaho, Lunes, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia yung pahayag. Ang tubag ni AI. Diya, wala klaro nga bersikulo sa Biblia na direkta nga yung Lunes ang unang adlaw sa semana sa trabaho. Wala. Matod pa sa iyang gibasihan sa Biblia, Genesis 1:1 padulong sa 5, sa pagsugod sa Biblia gipakita sa proseso sa paglalang. Ang unang adlaw gibulag sa Dios sa kahayag gikan sa kangitngit. Apan kini wala kini nganli og Lunes. Ang unang adlaw gitawag og bag-ong unang adlaw, ikaduhang adlaw ug uban pa. Exodus 28 padulong sa 11 ang napulo ka sugo ni sa gisgutan diri Barrio Dumel. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa balaan ini. Sa kapitong adlaw magpahulay ka ng ingon ang Ginoo.
Ang ikapitong adlaw, nagisgutan na sa Biblia. Ha? Domingo? Sumala ba? Sumala ba ni ChatGPT? Lucas 24:1. Ang unang adlaw sa semana sayo kayo sa buntag miadto sa lubnganan. Unsa di ang Domingo? Unang adlaw. Ay, nag-ago din sa social media kung ato ang mga estilo gud. Gamiton to sa yawa. Isipin ko na lang nato. Dili diri sa social media kay ulabog mo ta. Maulan ta. Tanawa karon. Object na ka. Hindi atake ka. Kinsa may ako atake mo dai? Kontra mo ta. Aning panahon na bro Jumil, kontra ta. Ikaw ang akong kontra busa. Sultian ta nga ang imong pagkamarog sumala sa Biblia. Wala sa Biblia. Oh. Nakabay, babasa sa Biblia nga ang unang ikapitong adlaw, Domingo. Buhat 27. Pagbasa ikapito, unang adlaw. Di ka mauwaw? Ha? Di ka mauwaw, anak? Wa ginaingon diri nga ikapitong adlaw, Domingo. Unang adlaw, kung saan may gibasihan, ang pagkabanhaw ni Kristo. Oh, napagigain. Tinawag ba nga ikapitong adlaw sa Biblia, Domingo? Oh, ang tubag ni ChatGPT, dili sumala sa Biblia ang ikapitong adlaw, dili Domingo kung dili Sabado. Ako ni mo ni, Brother Jamil. Imo baling supakon, ha? Karon si Kanron, gipangutan-on ta gani, baling supakon. Kung supakon nimo, pakitain kong ebidensya nga ikapitong adlaw Domingo. Oh, pakitain ko, pero basa nga ikapitong adlaw. Kailangan yung basa dili, nga dili Domingo ang ikapitong adlaw. Oh. Muna ako ang nagpamatuod din eh. Nga dili Domingo. Ikaw pamatuod ng Domingo. Tagay na ko ako. Ayaw magtago niya. Nagais ko yung referensya nga nagpamatuod nga ikapitong adlaw, Domingo. Ako makasa na ako din mo. Tinuod ba nga ang ikapitong adlaw sa Biblia, Domingo? Ang tubag, dili, sumala sa Biblia. Ikapitong adlaw, dili Domingo, kung dili Sabado. Saturday. Pasihan sa Biblia. Genesis 2:2-3. O, excuse me. Kung sa ikapito ka adlaw natapos sa Dios ang buhat nga iyang gibuhat sa iyang gibuhat. O siya may pahulay sa ikapito ka adlaw. Kamo sa may pahulay? Ha? Sa ikapito ka adlaw. Nga ingon na ba rin mo kung ikapito ka adlaw diha kay Domingo man na ni pahulay ang Ginoo. Wala ko yati. Lucas 14:16. Sabado to gikan to siya sa Old Testament. Strict padulong sa mga Hudiyo, padulong sa pag-abot ni Kristo. Ikapitong adlaw to siya. Oh. Brother Jumil, wak ibalo. Nga ingnon nimo nga ikapitong adlaw Domingo. Oy, sabi ba, anak adlaw ni simba si Ginoong Hesus kay pagka Domingo, nabanha po siya. Ay, nimo Brother Jumil. Last 1 minute. Oh, napagin ba? Nakapulbos ko na. Lucas, may tituloy, 4, padulong sa 56. Kung man ang lumubong ni Ginoong Hesus, Brother Jumel, na mauli ang mga babae, ni Paulan sila sumala sa sugo, nga kanang ikapitong adlaw, Sabado na. Mabito na ingon nga, dili sila buot ni magpabilin ang lawas ni Kristo sa adlaw nga, igpapahulay, unsa man katong adlaw, Birnis kadto, iya pagkabanaw niya. O, sa ikapito ka adlaw na banaw siya, ay, ilang niya, wala ay, unang adlaw, ay, ni mo Brother Jumil, ingon pa ni mo nga, nisukol ko unang adlaw sa trabaho, uy, nakakuyo na ka, pito ka adlaw mo trabaho ang gobyerno, unang ka adlaw mo trabaho ang gobyerno, nagigad na po kaganihan, no, unang maray, pag abot sa Birnis, wala na trabaho ang trabaho sa gobyerno, napalay opisina din ang Sabado, ako ba na nilagkas din sa mukha mo, wala yun. Pagka Birnis, wala na trabaho pagka Domingo. Kaya nung wala na trabaho. Pag preparasyon ang adlaw nga Birnis. Time! Okay, dahan salamat o may gabi ka na kung kanan. Alright, mga igalang mga igsoon, na humana ang pamahayag sa negative side. O mao kadto ang iyahang pagsupak sa tema nga ilang gikasabutan. So way paglangay-langay, ari na prosita sa cross examination sa affirmative side ngadto sa negative side. Brother Jamel, ready na ba ka? Ready na bro, ready na. Okay, proceed. Unang pauta na Peter Pindon.
unsa may tema nga akong ipamatud-an? Lunes unang adlaw sa trabaho o dili kategorikal? Ang imuhang ipamatud-an Lunes, pero wa sa Biblia. Ang imuhang pamatuod sumala sa Biblia. Ang imuhang tema, ipamatud-an nimo diha sa tema apan wala sa Biblia. Gipangutan na tabitaw ka na abay babasa sa Biblia nga ang unang adlaw Lunes sa trabaho. Oh. Nabala sa Biblia, wala. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana Peter Pindon. Unsang adlaw magsugod ang trabaho sa mga gobyerno, example sa DepEd, sa mga SSS nga mga trabante, unsang adlaw ang ilang trabaho? Lunes Okay, tubag. o Sabado, kategorikal? Okay, tubag. Domingo ang ilahang unang adlaw sa trabaho. Kaya kanang Domingo. Objection, Mr. Moderator. Oh. Kaya pagka Domingo, na sila masuot Lunes. Objection, okay? Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Bro, Wala mo, Moderator. objection bro, wala na bro, bitaw ko. Sala eh. Aw, nay, hinay mo tayo dre. Akong makuta na Mr. Moderator, klaro man kayo, kategorikal man gud to, unsang adlaw magsugod magtrabaho ang mga nga gobyerno, like akong isang pula sa like mga maestra, mga nasa SSS, sa mga di kana ba unsang adlaw ang ilang trabaho sugod, Lunes ba o Sabado? Mupili siya ng duha. Okay, Kategori- bro, ang iya kategorikal bro, Lunes ba o Sabado? Counter bro. Counter. Ang iyang pangutana bro, nagtuman kong nato ditong Domingo, ganito ba kong Domingo. Sa iyang pangutana bro, wala diha sa duha. Kay ang Biblia Okay. unang adlaw. Moderator's time. Since nga imuha mo kong counter is tubag sa iyang pangutana, ihatag na lang nako sa imuha bro ang tubag nga naminamang kay nabilin nga 20 seconds. So palihog og tubag bro sa iyang pangutana. Okay. Kategorikal. Tubag Brother Jumel, sa imuhang kategorikal wala sa duha. Pero og ba imong ikarga ang Domingo, ay Domingo ang unang adlaw sa trabaho. Kay ngano man, alang-alang man og Domingo, dili sila manglaba aron nga wa sila gamiton pagka Lunes silang uniform. Trabaho man ako panglaba alang Domingo. Aron nga pagka Lunes na sila masuot pagka Lunes padulong sa Biyernes. Kaya pagka Biyernes, ako man ang Next trabaho sa question. gobyerno, nga pagka kuman, simba dahil pagkabuntag. Next question. Okay. Sunod pangutana. Sunod nito. Imo bang gito mi tubag ba kasi eksakto nga pangutana sa kakong kategorikal? Yes, wala. Ay, nitumag sa sakto oy. Kung i-apil nimong Domingo, kay mo may tigpong laba pero wa man nimong gi-apil, di wala di sa duha. Ano sa madela? Sunod pangutana. Objection ko, Mr. Moderator. Unsay objection? Wala man niya gito bag akong categorical, Mr. Moderator. Unsa may imong desisyon na Mr. Moderator? Brag pa desisyon ni sana Mr. Moderator. Tubag. Okay. Moderator's time. Ang imuha manggong categorical bro, sama ra pud na sa categorical niya kaganiha. Nganing object ka nga fallacy. So ang iyang tubag sa imuhang pangutana, sa imong pangutana, wala sa choices. Sa ato pa, wala insakto sa imuhang gihatag nga categorical. So sama ka ganiha nga ningong ko begging the question punta to siya, mao po na ang imuhang pangutana karon. So ug mutubag sa wala niya na kay ang insakto niyang gihatag mao ang Domingo iya sa iyahan ng site. So natubag gitubag niya pero dili sama sa categorical kay kuan mo to kanang unsay tawag niya na kanang fallacy man pud to. Sama sa imuhang gikuan kaniha pangutana ba ang gidanggit raman to siya. Okay, so Okay. bro napakay 15 seconds bro nga bro Peter sa ipamahayag unsa man next question na lang ta. Unsa kay mutubag ako? Sige 15 seconds. Sa duha bro Jumel, sa pangutana nimo akong gitubag. Nitubag ko sa husto. Husto ba ako ang tubag o dili? Husto oy. Sa duha, wala diha. O iapin nimong Domingo, ay Domingo may unang adlaw sa trabaho. Kumama nga sa Biblia, sa nang Ginoo gani. Unang adlaw, yung Next trabaho. question. Ano bro? Next Okay. question. June 16. Akong puta na June 16. Unsa man ning adlaw? Lunes, Sabado.
Okay, sa June 16, wala man ko'y kalendaryo din diya tubang. Posibleng Lunes na, posibleng Sabado na, pero imong ibalik sa Biblia, kay sumala man sa Biblia ang ato ang pagpamatuod, imong pagpamatuod, ay di gina siya mahaong nga unang adlaw sa Objection ko, Mr. trabaho. Moderator. Objection. Ay, Domingo. Objection. Stop the clock, Mr. Moderator. Kaya akong oras, mahuro na rin kalit. Oh, sige, sige, 7 minutes. Dapat kayo 7 minutes. Sige. Objection. Oh, objection. Bisan. Mr. Moderator, akong trabaho, mangutan ako. Oh. Wa ko'y pakialam ni Peter Pindon, dapat si kalendaryo o wala, o namutmut pa ni siya. Okay. Ang akong pangutana, unsa lagi ning June 16, Lunes ba o Sabado? Categorical man na. Sa'yo naman na. Okay, Tubag bro. ako. Paliw ko tubag, bro. Okay. Ang tubag, akong ginulit ka na, naroon ni kalendaryo dayo, ang 16, Lunes. Yung imong ibalik sa Biblia, kasi sumala man sa Biblia, ay dili mahaong na unang adlaw sa trabaho, Lunes. Kaya naman, Domingo man. Maglamang ka sa Domingo. Alam mo pagka-Lunes, na kay suotan, di ba? O niya, Next question. ikaw naman sa Domingo. Next question. Okay. Sunod pangutana. Sunod. Iyon ka Lunes, ako po ta, kanang Lunes nga, June 16 dia, magtrabaho ang maestra na, yes or no? Okay, tuwag, magtrabaho ang maestra, pero dili na siya unang adlaw sa trabaho. Kaya naman, maglamang na sila ng Domingo. Kaya mo na sila masuot ang Lunes. Muna unang adlaw sa trabaho, muna sa Biblia. Ipangutana bitaw na ko sa GPT, o tinuod bang Domingo ang unang adlaw sa trabaho? Isa dili. Domingo ang Lunes ang unang adlaw sa trabaho, kaya kung dili. Domingo, tumala sa Biblia ang unang adlaw sa trabaho. O, sunod ko na. Sunod pangutana, Peter Pindon. Ingon ka, dili na unang adlaw sa trabaho ang Lunes sa June 16. Ako po na, unsa dahil adlaw magsugod trabaho ang mga maestra karunting klase, unsa dahil adlaw magsugod trabaho, Lunes o Domingo? Okay, tuba. Domingo, kaya naman. Manglaba na sila ang mga masuot sa pagkalunes nga. Magsugod na sila og tulo sa mga bata. Wala, kay bawa na. Kung ka na mga maestra, manglaba na sila alang Domingo. Kaya alam nga Domingo na sila masuot sa Lunes. Pag awat sa Biyernes, sumatay na ang trabaho. Pagkasabado mo, simba sila dili. Domingo ang simba, oy. Ang samang taon ka, bro. Sunod pa ka na, bro, Jumel. Sunod pangutana. Bubasa ko sa inyong Minister Magazine, premise, ingon re, Sunday is really the seventh day of the week and hence Sabbath of the Lord. Akong bauta na Peter Pindon. Nakadungog ka siyang gibasa? Yes or no? Yes, nakadungog ko, pero kana siya, quote na siya sa mga supakiro, nga mauna ko na siya really. Mauna siya ang tinuod, ng simba, pero sa Biblia, may base, di man siya matinuod. Namakak, manggani ka ganihan, nangutanan ko sa imuha. Ini ba, bro, Jumel, nag-isgutan din nga ikapito. Laban sa Biblia, Domingo ni. Buhat 27. Pagbasa, unang adlaw man lagi. Sakpan Japon imong bakas, bro, Jumel. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay imo madadungan Peter Pindon. Ang yun dere, unsa man imo nadunggan rin sa akong gibasa, kay nakadungog man ka. Sunday Sabbath of the Lord o Saturday Sabbath of the Lord, categorical, kay nadunggan man nimo. Okay. Ang nadunggan Sunday, Sabbath of the Lord, sumala sa amo ang pagkot, nga naay mga supatiro, nga mauna ko na Sabbath of the Lord. Pero di na ito mabalik sa Biblia. Kaya ibalik na ito sa Biblia, ang Sabbath of the Lord, unay lain mao ay kapito. Mabito nagikan sa Hudiyo ng mga panahon, hangtod sa panahon ni Kristo, hangtod sa mga babae diya sa Lucas 23:53 padulong 54, na mauli sila og mipahulay kay mao kanay balaan nga sugo. Brother Jumel, wala yung basa ana. Sunod pa tayo na Brother Jumel. Okay, ingon ka, mitubag ka, nga sa imong nadunggan, Sunday Sabbath of the Lord. Ako po na, sakto ba to kung nadungog nga imong tubag, Sunday Sabbath of the Lord? Sakto to kung nadunggan nga imong itubag? Yes or no? No. Nga mali nga pagdungog ana, nga maula siya, ipo ang buot ipasabot, kay among pamuot ipasabot, lahi man. Ikot na siya. Ikutlo na mo ang mga naggamit ana nga pamatuod nga ang ikapito na ang pito na kuno mao ang Domingo nga kung imong ibase sa Biblia dili mahaom kay ikapito sa Biblia sa baduman nga kami wali biya na mo nga ang imong nadungog sayo. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana Brad Peter Pindon. Kini iyong Ministry Magazine, nagsulti nig tinuod nga Sunday Sabbath of the Lord, nagsulti nig tinuod o nagsulti nig bakang iyong Ministry Magazine, categorical. Nagsulti na siya og bakak, masa ikaw mo yung gamit. Kaya nga naman, di man mao ang imong paggamit, ana. Imong manggamiton nga ipangaon diya sa Domingo ang Sabbath of the Lord.
which is sa Seventh Day Adventist nagkut lang mi nga mao na siya gipanggamit sa mga mao na siya gipanggamit sa mga Katoliko o kamo nga Sabbath of the Lord daw kuno na siya. Pero imo ibalik sa Biblia, dili mapahaom. Kaya naman, ang ikapito diri sa Biblia, mao ang adlaw Sabado. Next question. Sunod pangutana. Kay mingon makaganina nga namaka ko sa buhat 27 ang basaw na mingon re. Ni anang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba. Akong pangutana Peter Pindon, nakadungog ba ka sa akong gibasa nga Domingo nga nagsimba ang mga apostoles? Nadungog nimo Peter Pindon o wa ka kadungog? Okay. Nandungog na ko na, mo sa dakong bakak nimo, ano ingon ka ganihan nga ikapitong adlaw na. Dili man na ikapito, unang adlaw man na akong basaw na. Dili man ta buhat 20. Ingon sa dili og sa nga unang adlaw, dili ikapitong adlaw mo ni nga nasakpan ang imong pagpamakat ibabaw sa daghang mga tao karon. Sunod kong tana. Unsa man imo dadunggan Peter Pindon? Domingo nagsimba ang mga apostoles o Sabado? Unsa imo dadunggan? Ang ako kadunggan sa imong ingon nga bakak, Domingo nagsimba pero ingon diri wala ingon nga nagsimba. Ingon sa diri og sa unang adlaw sa semana. Nagpigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Unya kung imo ni siyang lantawon sa Jewish reckoning, gabiin ni siya sa Sabado. Oh. Nagiwali ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Dili ni kasama ninyo nga alas 9 sa buntag, alas 11 sa udto. Dili. Gikan ni siya sa Sabado, sa Jewish reckoning ni siya hangtod sa tungang gabi kay gikan si Pablo alang pagkabuntag sa adlaw Domingo. Next question. Okay, next question. Sumala din sa Memorandum 21 sa gobyerno sa Pilipinas, ang Lunes, unang adlaw sa trabaho, akong mga na, sakto ba ng Memorandum 21 o sayop? Okay, sayo na siya kung imong ibis sa Biblia, pero ibis mo na siya sa gobyerno, mahimong sakto na siya, kaya naman base man sa gobyerno. Pero ang imong pagkamatod, dili sumala sa gobyerno, kundi sumala sa Biblia. Mahimo na siyang sayo kung imo na siyang giingon nga unang adlaw sa trabaho sumala sa Biblia. Oh, sa puta. Ayo kung masabdaw na nimo nga wala ka nagpamatuod sumala sa unang adlaw sa trabaho dito sa gobyerno. Wa ka nagpamatuod ana. Sumala man sa Biblia. Next question. Okay, kisumala nimo sakto. Kay di mo kag sakto Peter Pindon, imo na ni uyunan ang sakto. Objection. Uyunan nimo ang sakto o imong sumato ng sakto. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection bro, objection. Wa jud ko na ingon mong saktoy. Ingon ko nga bakak na kung imong ibis sa Biblia. Oh. Ang imong pangutana. Okay. Gusto na yung Okay, bakak. bro. Oh, ay butang-butang ko Brother Dumelgot. Bagang Okay. Okay, so ang ato nga oras is ang nabilin sa oras is 34 seconds. Bro, tagaan ta kag last nga question nimo, bro. Para nga Okay. maka-proceed. Ano bro Peter Pindon? Na ba kay mabasa Brad Peter Pindon nga ang mga apostoles nagtrabaho sila sa adlong Domingo na kay mabasa sa Biblia kapitulo? Kung na Brad Peter Pindon kung wala kay mabasa Peter Pindon nga ang mga apostoles nagtrabaho sa adlong Domingo, kung way mabasa na Peter Pindon, dawaton mali mo pildi na ka. Objection, Mr. Moderator. Bro, objection. Og wala na siya gimingaw niya kung kauban di siya makapungtana nga murag ako liable din og proof nga nagpapatuod nga ang mga apostoles nagtrabaho sa adlong Domingo. Ug wala siya minaw pa magud ko matuod na ang iya magong pangitaan na. Okay. Bro Jamel. Say counter mo, bro. Akong counter bro. Akong counter kuha ni siya kanang kuha manggod. Ang tima nako pamatunan ako Lunes o ng adlaw sa trabaho. O isip negatibo siya. Unang mangutan ako niya kung na ba siya kung na challenge niya kung na challenge biya niya akong gingon kung na siya mabasa sa Biblia nga mga apostoles may trabaho sa adlaw Domingo, mapildi ko kung na siya mabasa. Pero kung mabasa pildi pud siya. Mo man ako yung challenge man na. Muna kung dawaton niya, kung dili po na naman na. Dawaton ba daw nimo, bro? O dili? Dili pa dapat bro kani object gani ko, mamatod ko. Okay, so Wala next ako question. nagtumatod. Okay, bro, next question ta.
Ay, katawa mo ko. Okay, salamat bro. Okay na to akong time bro. Okay na to. Okay. Gamay na muna time milin. Ribatal na ta, ribatal. Mag-shoutout sa ta dire, mag-shoutout sa ta. Sa to ang mga diya din shoutout sa tanang mga nakikauban na to karon na natay nabilin karon nga 88 million nga viewers na to. So diya din si nagpakiguban ka na to. Alan P. Tanyuan, diya din si Anton Palma kauban gihapon na to. Sino mo ni? Gin Salban Galido. Si Bro Neo J. Odorf, si brother kundi Winnie ni Dede, no? Bobby Macalanos, si Rodjin Gaga Labs Labaho. Okay, dia po diri si Ayan Ever. Don Pudonas. Kauban po nato si Bro John Del, si Joel Tagbar, si Ramon Talisaysay, Giselle Bilio, si Kijapri Doming Balilahon Giro, o si Anton Palma kauban po nato. Okay, so Giselle Bilio kauban po nato karon. Paulo Hinampas. So mao na mga higala mga igsoon nga tong kauban karon proceed sa rebuttal stand. Sa negative side, 10 minutes kaya po ng rebuttal. 10 Mga minutes kaigsunan, yung rebuttal. may gabi ka na tong tanan. May gabi ka na tong tanan. Ala atong katbang nga, namakaknaw ko. Kaya ang iyang giba sa mga kaigsunan, unang adlaw unang adlaw diya, which is kana Domingo. Mo bitaw na akong gingong ganina, sa pagsugod pa, wala ko nagpamatuo din nga ang Lunes unang adlaw sa semana. Trabaho akong gibasihan. Trabaho ba? Trabaho. Wala man tay lalis nga ang Domingo, first day of the week na. Wala man kumisupak ala Peter Pindon. Ako may permitibo ani. Muna natingala mo bubutan akong gingon bitaw nga kini akong katbang. Magbuhat bigla ang dalan. Trabaho akong gingon ba? Magsuot trabaho maestra kuno. Domingo, na klase Domingo. Ayon ang ingon ang taga-deped nga ang ting klase karong June 16. Dili in taon June 15. Oy, kay June 15, Domingo man ang June 15. Si Peter Pindon kay Domingo kuno ang trabaho sa maestra, dali klase Domingo. Tapos tila si Peter Pindon. Nga namakak daw ko. Kay migamit ko daw ko atong cellphone ba to. Namakak daw ko. Nga akong gibasa karon mga kaigsunan nga Biblia man ni ang buhing pulong. Ang mabasa na ko dire Domingo man. Domingo gid ang mabasa dire, Domingo gyud. Nagsimba sila. Munang Domingo kay magsugod og trabaho magod sa gobyerno sa Memorandum 21. Lunes man inta magtugod trabaho oy. Lunes gid ang trabaho. Butas Peter Pino taga-asa ning planetahan Kay sumala niya Domingo kuno sa trabaho mga maestra. Ambot kung na si anak na may estudyante si Peter Pindon, na may estudyante. Muskila na yung anak Domingo sugod. Domingo sugod trabaho. Ay, Domingo siguro ang klase kay manong utana ko kada June 16. Usa adlaw. Walang may pitch siya nganawan mamakak mo Peter Pindon gud isa bakakon kuno ko. Wa jud ko na makak mga kaigsunan. Kay unang-una ang akong gipamatud-an re Lunes unang adlaw sa trabaho maski sa akong gitrabahoan gipakita lang ko sa presentation ganina. Ako pagkita ko sa trabaho. O sa private ni kumpanya akong gitrabahoan dili man ko trabahante sa gobyerno. Oh, klaro wala akong gitrabaho no. Oh, mo makita ba na ninyo? Oh. Usa unang adlaw des trabaho Lunes man. Lunes ang natadlaw sa trabaho na mo. Wala Domingo. Wala may sugod Domingo, naiuban kung kuha ka ng kung namang magtrabaho magali uban mo lang double pay sila. Halidi man na. Muna ako ipamato ng mga kison muna akong gingon. Pagbantay-bantay ta din mga istel sa barista. Kay sila ang bakakon. Wala abi ako napamatol. Lunes first day of the week. Taka-taka mo yung mga muning kalabana lagi pataka-taka lang. Okay siya may bakakon. O ato masaw ni ilang kan libro. Oh. Siya gingon din Kasi bakakon ayun reo. Ingon re, daghan ang mutindog sa atong pulpito uban sa sulo bakak nga mga tagna. Silang mga kamot gidagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kini si Peter Pindon sakop sa sabadista. Tawa bakakon siya bakakon.
May magpamatod ko, gipamatod-an ako Lunes unang adlaw semana. Ana, sakto yung pamayag ang bakakon ko. Nga dili man na may tima. Trabaho man ako kuha trabaho. Nya, kung magtrabaho mga gobyerno, mga kaigsunan, silang trabaho ba di kay manglaba, lahi man butong manglaba. Kana ilang trabaho niya sa gobyerno bago repair na silang trabaho. Ano ba nang siya po mga maestra. Lunes may trabaho na, Peter Pino kay Domingo daw. Nya, sige. Kay ang instruction sa kinuklaro man ko kay mga pinangga, makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw ikapito pahulay. Oh. Lunes man magsugod trabaho asa mag Peter Pindon kay magsugod trabaho kay Domingo man daw. Oh. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikaw no mga Sabado, mga supakiro. Supakiro si Peter Pindon kay trabaho man ang tima. Supakiro. Wala may tuman sugo. Oh. Lunes, as Peter Pindon kay wala minimi tuman kay ang Domingo magad. Ting simba magid ang Domingo. Kapila ko na magibasa kanina. Ang Domingo ting simba. Ting simba man ang Domingo. Kay ting simba man di way trabaho. Mo bitaw na mo tas Peter Pindon akong challenge wa bidawat. Wa midawat sa challenge. Wa midawat kay wa man siya mabasa sa Biblia. Ang mga apostoles nagtrabaho sa adlang Domingo, wala. Ang mabasa ang mga apostoles nagsimba sila. Nakabantay mo mga kaigsunan? Nakabantay mo? Nako gibasa nga mga apostoles misimba sa buhing pulong sa Biblia. Wa may mabasa ng trabaho. Nagsimba. Uy, trabaho ang Domingo eh. Wala gyud. Muna nga loy kayo. Atong katbang karon. Yan adominim na makak lagi daw ko. Kasi man na makak. Wa man ko na makak kay akong gipamatudan ang kamatuoran man. Oh, maski sa akong gitrabuhan, private man ko trabuhan ng kumpanya. Lunes ang trabaho na mo una. Lunes ang kwintada. Lunes sugod, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ting simba Domingo. Para sa apostoles ting simba. Why trabaho? Simba god. Yes, Peter Pindon. Mo trabaho man og kanang Domingo. Kanya ang mga apostoles kay mo simba man. Sa to palahi ra gyud. Lahi ra di ba? Kabantay mo. Mo bitaw na akong Peter Pindon. Bisag yang pag rimata lang ni karon Peter Pindon, kung makapakita sa bisan isa ka putol na lang sa bersikulo sa Biblia nga ang Domingo ting trabaho sa mga apostoles trabaho ba? Trabaho ang mga apostoles. Wa man. Mo na bantay-bantay ta. Kaya ang akong tema nagpamatod ko Lunes unang adlaw sa trabaho kay mo manginagyan. Tumasa akong experiencia rebe. Nga to kuya be, i-open sa tong messenger. Mo na nga klaro kayo nga kabalo mga kaigsunan nga ang kalendaryo sa gawas sa gawas. Lunes ang first day of the week dito sa ilang kalendar. Makita mo di sa na sa messenger. Muna nga wala gid ka puntos si Peter Pindon nga man nagbuhat man sa lain topic. Yang ipahaom nagpamatod, yang ipamatod mga nagpamatod ko Lunes unang adlaw sa semana uloy. Ako ipamatod naglaro kaya akong pag-affirm. Affirmatibo man ko, nagpamatod ko nga unang adlaw sa trabaho, Lunes, muna June 16, Lunes, next week, ting klase na. Muna mga kingsunan, sige rin, nino tayo makikita niyo, sum niya. Sige rin, kung basa ng, kay may gamit masin chat TV, di po din gamit ito, sige rin, bilang araw, araw ng linggo, modern business calendar, sige rin, trabaho, business, ting trabaho, sige rin, so manoy, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapito, Domingo yun. Muna si Peter Pindon nga, muna ako ito ni Peter Pindon. Magbuhat lang mong iwang kalendar, oy. Huwag mo may kalendar. Nakigamit pag mo kalendar yung Katoliko. Kaya ingon ni Peter Pindon, nga, kining Ministry Magazine ko, no, gikot ko, no, ni, wala na ikabalo si Peter Pindon nga, kining Ministry Magazine nga kung gigamit, nagpahulain taon sila itong Domingo kay kapitong adlaw sa semana. Wala niya siya kabalo di ay. Daghang isday nga nakabalo man mo nang gitubag lagi ni Pastor Bacalares. Kabalo sila nini nga mo ni itong gi-explain nila nga wala nila gidinay nga ang Domingo pahulay sa mga sabalista dito. Wala na ni kabalo si Peter Pindon. Domingo kay mo kuno ni ang ikapitong adlaw dito sa Tungga kay Tungga man
Kabalo man kaya si Mr. Moderator kay kung mo nigi gamit kabalo siya ani. Kining yung reyo, why Seventh Day Adventist keep Sunday in Tunga? Ang mga sabalista Peter Pindon, paminaw. Ang mga sabalista dito sa Tunga, Sunday ilang pahulay dito. Kay ang Sunday ikapitong adlaw. Wala di ka na-inform. Ha? Wala di ka na-inform Peter Pindon. Muna magtuon mo sa iyong basahon. Kay iyo ra bason muhatag ninyo og kahayag siguro. Una ang iyong basahon. Klaro kay Rio, sige Rio. Sige Rio. Basahon na. Page 39. Ministry Magazine, 1966. Sige Rio. No. Sunday, ako hilay na yun ha. Sunday is really the 7th day of the week. Oh, 7th day of the week daw. Kung namali ni mong Ministry Magazine. Wala dyan ko namali. Kano man, may suporta ang Ministry Magazine sa akong topic. Sumala dre, ang Sunday, ikapitong adlaw sa simana. Mao ang mga sabalista dito sa Tunga, ang ilang pahulay dito Peter Pindon, waslet ting trabaho, walay trabaho ang taga-tuman. Sunday man dito, Sunday, ikapitong adlaw sa simana, wala man na ika na-inform ani imong basahon niyo. Ay, pagkaluoy sa akong katbang. Wa ka balo. Oh, wala lagi, magbasa-basa mo sa Ministry Magazine. Stila ngoy. Ha? Kumasang magiging oh. It Last would mean that 20 one year seconds. in every Seventh Day Adventist would go to church. O na, Peter Pindon, milaban ang inyong Ministry Magazine sa akong topic. Kaya ang ikapitong adlaw na dito sa Tunga, Domingo. Uy, wake up, Peter, wake up. Uy, pagbata na mo. Peter Pindon, pagbata na. Time. Ayaw na pagpatulog-tulog sa maturan. Sige, salamat. Alright, so arita sa cross-examination, 5 minutes nga cross-examination. Okay, unang pangutan na bro, Jomel. Kajat lang kay matag ko kuras bro. O sige bro, proceed. Ang imong tema bro, Jomel, nagpamatuod ka diya sa Biblia. Diya sa Biblia, naabay mabasa nga nagpamatuod nga ang Lunes maori unang adlaw sa trabaho na wala. Sabag kategorikal. Okay. Tubag. Walay word for word sa Biblia, apan sa iyong Ministry Magazine, giklaro. Ganun likaya man ang Ministry Magazine mo. Ganun man, mabuking ka. Ang akong giingon sa pagpamatod sa akong topic, Lunes unang adlaw, ganun man, kay ang instruction sa Exodus chapter 20 verse 8, klaro kayo ingon ang Ginoo. Makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw, ug ang ikapito, pahulay ka mo. Una, masabtan nato nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapitong adlaw gyud Domingo. Pagsugod og iya Peter Pindon sa Lunes lagi. Ayaw likay ang Lunes. Likay mga Lunes adlaw kag Lunes. Nga Lunes man ang unang trabaho. Una karon natingala ko nimo kay baskula nimo anak Domingo. Sunod pangutana Peter Pindon. Unang pangutan na bro, Jomel. Ang imong tema sumala man sa Biblia. Unya nitubag ka nga diha sa Biblia walay mabasa. So may nagsulti ana, walay mabasa. Okay, objection Mr. Moderator. Objection. Okay, objection. Mr. Moderator, iya kong gibutangan og kanang pangutana nga wala ko giyawit ha. Dili na mao akong gisulti niya. Hinaut ko Mr. Moderator, dili siya mugkot og lahi nga kuan kay mura man nag-presumption man siya dire. Akong dili lang ka mag-affirm bro Peter Pindon magbutbot og sawit pangutana lang Peter Pindon. Okay. Yes. Counter, Okay, Mr. bro. Moderator. Counter. Nga akong counter bro, wala ko nagbutang-butang sa ihang baba nga wa niya gitubag. Ang akong pangutana bro Jomel hinumdumi. Ang imuhang tema sumala sa Biblia. Gipangutana ta ka diha sa Biblia. Naa ka ba'y teksto sa Biblia nga nagkamatuod nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho na o wala? Unsay imong tubag? Wala. Ay ko. Okay bro, proceed bro, next question. Pangutana. Pangutana bro. Pangutana bro Peter. Ha? Pangutana. Ang dili sa motubag ato? Ay, balik kami. Ako na to bago Okay, na. troha pangutana bro. Tumagon. Ang akong pangutana diha sa Biblia. Diha ba sa Biblia? Naa ka ba'y kapitulo ug bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang Lunes mao'y unang adlaw sa trabaho imong tubag wala, di ba? O ningon man kag wala. Karon kay wala man day uyon ka nga wa ka nagmatuod sa Biblia. Tubaga, uyon o dili, uyon. Okay, di ko yun.
Di ko yun nga naman. Nagpamatod ko sa Biblia. Kaya akong gikapyutan sa instruction sa Ginoo sa Exodus chapter 20. Kay walay specific day nga magsugod og trabaho. Unang gigamit kong referensya kay ang unang adlaw sa trabaho Lunes maging Peter Pindon. Bisa pagdili mabasa na word for word sa Biblia apan ang karealidad, ang kamatuoran, Lunes unang adlaw sa trabaho. Daghan man ka na. Natingala bitaw ko nimo kay ang Lunes ang Lunes dili daw na mating klase amo gipangutana ka na ko nina. Og mas mo inyong Ministry Magazine misuporta sa akong topic nga wa ka kabalo Next Peter question. Pindon. Pagtuon si mo Ministry Magazine aron mahayagan imo una-una. Sunod pangutana Peter Pindon. Sunod pangutana bro, Jomel, ingon man ka nga wala kay mabasa niya. Ningon na buka karon nga naa. Di ba? Ingon man ka nga wa ka muuyon ka magdili nga di ka muuyon. Sato pa nagpamatuod ka nga naa. Kay naa man ihatag ang kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Asan nimo mabasa sa Biblia nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho? Kapitulo bersikulo ha? Okay. Objection ko Mr. Moderator. Na. Objection ko. Objection. Objection Mr. Moderator. Mr. Moderator, where are you? Objection na. Sige. Gahupabot ko sa mga objection. Objection ko, Mr. Moderator. Wala man ko, Mr. Moderator, yung nga babasa yung Lunes. Wala man ko mingon, ana. Ang akong ingon, sa Exodus chapter 20, dito ko nagbase na why specific days nga sa pagsugod sa trabaho. Apan ang kamaturan, Lunes unang adlaw. Kay kita sa trabaho, karon Lunes maging magtrabaho una. Okay, moderator's time. Moderator's time. Counter. Ang counter, Mr. Moderator, di siya dapat maglikay-likay. Yung uyon ka, dili ka mo uyon. Dili man ako sa mo uyon. Sato ba na si TikTok nga ihatag? Asa man ang Alright, imong so... TikTok ihatag? Samang ka. Sige. Choppy man mo sa kuha lagi. Okay, so, moderator's time. Bro Peter, sumala sa iyang tubag, sa iyang objection, sa imong pangutana, wala daw siya nag-ingon nga Lunes, mabasa Lunes diha sa Biblia. So, kuan lang bro, i-refresh bro, i-reconstruct imong pangutana kay base siyang tubag, wa man siya nag-ingon daw nga Lunes ang mabasa diha sa Biblia. Okay bro, next question. I-request na ko ang pangutana, bro Jomel. Sato pa karon kay wa man diha sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa semana, ang unang Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Kaya wala man sa Biblia. O yun, nagkaroon, wala na sa Biblia ang imong pagmamatod. Kumbaga, yes or no? Okay, tubag, digi ko mo yun. Nga naman, ang instruction sa Ginoo lagi sa Exodus chapter 20 verse 8, basta mo trabaho ka sulod sa unom ka adlaw. Muna bitaw akong pagbatod, Biblia referensya. Ganong Biblia referensya. Ang Biblia nagkutlo ko niya nga ang Dios naghatag og unom ka adlaw nga trabaho. Kuya, magsugod og trabaho karon kay Lunes man ta. Lunes man ang mga trabaho sa gobyerno, tingklase, mga maestra, mga PC, mga ang transaksyon to kay Lunes man sugod. Mo bitaw na akong ingon, mag-ihatag Lunes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapitong adlaw Domingo lagi Peter Pindon. Sunod. Magsugod Next trabaho, question. dili first day of the week akong mamatod na trabaho. Sana, bro Next Jomel, question. dili ka mo uyon. Ikaw may kaingon anak karon dili ka mo uyon. Nagpasabot nga naa kay kapitulo bersikulo nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Gipangutana ta karon. Sato pa uyon ka nga wa day mabasa day nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Ingon mo di ka mo uyon. Okay, naaman di ay ka di man day ka mo uyon. Sato pa naa kay teksto kapitulo bersikulo sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. Asa man? Yatag. Okay, tubag. Yatag. Tubag ko ni mo Peter Pindon na. Yatag. Aging na bitaw ka nako nga wala ko nagpamatog Lunes yon. Ang gipamatunan ako lagi Lunes unang adlaw sa trabaho, Biblia referensya. Sa Exodus chapter 20 verse 8, abot kung makasabot unta ka. Ingon ng Ginoo, makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw og ting trabaho sa atong panahon karon ang mga gobyerno, mga maestra, mga SSS, mga OFW, mga kuwa, uwa. Lunes ang trabaho ay opisina ang Domingo. Sarap. Ang opisina lagi sa mga kuan, mga DepEd ay labi na sa mga Next question. Lunes lagi ang trabaho, lagi Lunes lagi. Last Bisya question. referensya akong pamatudan. Unsa naman taon ning tawhana niya sunod pangutana na. Objection Mr. Moderator, objection Mr. Moderator. Objection. Objection. Payaw-yaw. Moderator, reklamo. Kung kaot pang Mr. Moderator, dili lang to siya masuko.
kung di makapuntos ba, ang iyang trabaho mangutana na manggo, di kay magreklamo. Counter- Kung reklamo man ni siya Mr. Moderator. Ang iyang trabaho mangutana, di kay kung di ka puntos, masuko. Mangutana man siya Mr. Okay, Moderator. moderator's Muna time. Mr. Moderator. Last question. Counter Last moderate, question. counter objection. Counter. Putun man gud niya akong oras god bisag ingon na gid ka nga next question. Sige pagyapon sa yaw-yaw di ko ka follow up dayon ba. Suko. Putun kung Okay bro, nga na last question bro, last question. Kumita, ako biya gani wa ko nga na si mo ha. Nga ikaw, gabalik-balik ang kwan. Ayo anak Mel. Ayo anak Sige, Mel. last question bro. Okay, Kaya napapakay oras na bilin, last question. matod nimo, wala bitaw ko na tumatod nga Lunes. Oh, ingon ka wa ko na tumatod nga Lunes. Oh, kay wa man ay ngalan diha. Uyon nga karon. Objection, Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Taka-taka, lintawa na yun, no? Ay, kay ingon ana. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator, klaro, wala kaming ugdili lunis, oy. Ano day? Ang akong tema lagi, Mr. Moderator, Biblia referensya lagi. Ala ko, bisag way mabasa word for word ya sa Biblia, na ay referensya. Nag-uban man eh. Sala ni Peter Pindon, kay midawat sa referensya nga topic. Okay, bro. Nga Okay, bro. Ang Okay, pamatukan. okay. Biblia referensya. Okay. Nagdugay ta dili nga last question naman lang unta. Moderator's decision ta. Moderator's decision ta. Ang Bro Peter, proceed na lang sa imong last question. Unya Bro Jomel, palihog na lang ko paminawi ihang pangutana unya tagaan ta kay gayon sa pagtubag. Sige. Proceed. Ngani mo, Mr. Jumel. Wa ko nagpamatuod diha sa Biblia. Oh. Kaya nga akong Ay. nagpamatuod Biblia referensya man. Sabi ang ingon ana. Oh, karon pangutana. Mr. Moderator, objection ko, Mr. Moderator. Dili na ginamaw ng Peter Pindon. Dili gi ko musugot, Mr. Moderator. Nga akong tamunan og istorya nga wa na akong istorya. Binuwa. Ay, ano mo Okay. istorya. Puot. Okay. Istorya. Moderator sa isip moderator mo ne. Ang akong nadunggan sa giingon ni Bro Jomel nga walay word for word sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho. So mo na akong nadunggan Bro Peter. So last question na ta. Kay last question na lang. Wala na yung objection na. Sige bro. Okay, wala nimo diha sa Biblia. Wala ha, wala. Ikaw na ingon, wala. Wa ka na kamatuod word for word diha sa Biblia nga Lunes unang adlaw semana. Oh, ang unang adlaw, Lunes unang adlaw sa trabaho. Pangutana na ako nimo Bro Jamil. Uyon na nga diha na sa Biblia, wala dai ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Uyon na na. Tubag. Di ko mo yun. Naman. Minawa. Di ko mo yun. Kaya ako lagi pagbase sa kumabato lagi. Ingon ang Ginoo Peter Pindon. Hininayon. Makatrabaho ka mo. Sulod sa unong kaadlaw. Trabaho. Ikapito, pahulay. Nga magsugod trabaho. Lunis manggod magtrabaho. Sa atong panahon karon. Wa may sugod Domingo. Sa muta mag-eskwela mo anak Domingo. Wa man to klase Domingo Peter Pindon. Wala ba yung kabalog na yung klase Domingo Peter Pindon mo sa Peter Pindon pag mata usap bisag nagdamgo ka. Sunod pa utana ay wala na dahi. Last question na to. Okay, 10 minutes nga presentation para sa affirmative side. Negative side. Okay. Mayong gabi sa tanan. Diha na to nakitaan si Brother Jomel nga wala gid ay sa Biblia ang iyang pagmatuod. Sa referensya sa nagkamatuod. Kanya ang iya pag gigamit nga amo ang magasin sa page 39, wa siya kibalo og unsay tibok context ana. Ito ba naman ni Pastor Chris Bacalares? Imo ra gyud nagbalik-balik panggulo. Kaya ang tinuod mga 70 Adventist nagsulti ana nga sama sa imuhang huna-huna ay ang 70 Adventist nagwali na nga kapitong adlaw Domingo, di ba? Use your common sense. Brother Jomel. Okay. Ang imong paggamit Brother Jomel sa Exodus 20:8 wa na haom. Ingon diha excuse me. Makatrabaho kamo sulod sa unom kaadlaw. Ug Lunes unom ka adlaw ang trabaho sa gobyerno. Lima raman. Okay. Kwentaho na. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Pagka Sabado na pa trabaho sa gobyerno. Wala na. Oh. Nganong wala na? Tungod kay ang gobyerno nagbasa po na sa Biblia nga kanang duha diha kanang gitawag og kodis diha nga nabilin para sa atong pamilya na. Oh. Ang usaan na para sa atong pamilya nga dadon na to dito kang Jehova nga ato ang Dios. Kay naingon siya, og sa ikapito ka adlaw nga balaan alang kang Jehova nga atong Dios. Unsa di ay? Sa atong pamilya
Biblia mugahin ta og adlaw nga usa ka adlaw dito kang Jehova nga inyong Dios. Usa ka adlaw gid na. Pero sa duha ka adlaw. Pero unsa may gibuhat ninyo? Tibok adlaw inyong gigamit ang buhat. No, isa-isa na ko karong buhat Jumil. Sultian ta ka, wa lang ka nagtuon ana. Sabtag maayo ang reckoning diha sa buhat 20 kapitulo 7. No. Pero unya ta moadto diha itaas man akong oras. Diri sa ta sa imuhang pagsinisik. Okay. Ito ka adlaw sa unom ka adlaw magtrabaho ka apan sa adlaw nga ikapito. Alang kang Jehova nga imuhang Dios. Okay. Pagka human sa Biyernes, kinsay una? Pamilya o para sa Ginoo? Oh. Nala sa Mateo 33 na siguro nasa 3 outside 33. Wa ko masayop. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kinsay unahon? Ang Ginoo. Mao na nga human nimo og trabaho sunod sa Lunes, gikan og Lunes, kay Lunes man ka og sugod ang trabaho sa gobyerno. Pag abot og Biyernes, pahuway na. Wala na trabaho pagka ikapito. Pagka sunod adlaw kay nga naman atong igahin alang ang Jehova nga ato ang Dios. Pagka human anang adlaw, first day of work na pod para sa imong pamilya. Manglaba ka, isuro ni imong pamilya, para nakay chance para sa imong pamilya. Mao na siya biblical, Brother Jumil. Tinuod ba? Naa ba sa Biblia nga unang adlaw sa trabaho Domingo? Okay. Sumala pa ni ChatGPT, ingon sa diri oh. Excuse me. Genesis 1:1-5, pagsugod sa Biblia gipakita ang proseso sa paglalang. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Nagisgot sa diri sa nag-ingon sa diri. Oh, nagisgot sa diri nga ang unang adlaw sumala sa maong basahon sa Biblia, Domingo. Unang adlaw semana 20 sa buhat, Hiti, Domingo ang unang adlaw sa semana. Mao pud na ang unang adlaw sa trabaho sama sa paghimo sa Ginoo unang adlaw. Kabala sa Biblia, bro, Jumil. Ingon ka, naabay mabasa sa Biblia nga nagkahul o nagtrabaho sa unang adlaw. Naoy! Ingon, bisag putol ka, tibok yun, dili kay putol. Brother Jumil, basaho na. Hebrehanon 4, versikulo 10, ingon, kay ang mahisunod ngadto sa katulayan sa Dios muundang usab sa pagpamuhat sama sa dinhi sa Dios. Dito ni Sir Moderator, one stop. Ito naman Bro? Ha? Ulan? Oh, gaulan diri sa kuha. Sige lang, i-off lang ako ang microphone. Sige, lihaw ko off, kaya na dili mag-discord. Yeah. Sige ko po ng oras. Dumel, lihaw ko off sa mga dumel, bakit yung mga pong area? Danha man. Sa kuha ng area bro, gaulan diri. Medyo kusog-kusog. Sige lang. Wala bro, clear out. Wala may ulan sa mga bro. Lihaw ko off sa inyong mic. Ganun, hindi ko palayan ko. Sige bro, proceed na bro. Peter, padayon bro. Chapi ka bro, chapi. Hina siya ng signal bro, Peter. Bro Peter, hina yung signal bro Peter ba? Pagman. Bro, hina yung signal bro. Chapi ka bro Peter, chapi. Bro, comment bro, sabi ba ko ang bro? Hindi ba? Ay, banyak ko tayo. Banyak ko comment ko sa nakakaroon diri sa Rom. Gaulan diri sa kuha, og gulyoman ako, kusog kayo ang kuan sa ulan bro. Sige lang. Inyo ka bro, inyo.
Hello bro. Kinayan ko rin. Kinayan ko. Chapi ka bro Peter. Diba? Gini. Okay na na? Kana bro, kana. Okay na. Sige. Ako ang gipamatudan, tumala sa akong gibasa nga, iyang gipangayot nga, may trabaho ba ang mga apostolate? Yes. Kaya niundang man sila sa adlaw ng ikapito, nga maong kapahulayan, nakaundang usab sila, nakahimo sila sama sa gihimo sa Diyos. Isa maghimo sa Diyos. May trabaho sa unang adlaw, ikaduha, ikapilo, ikaapat, ikalima. Hangtod sa ikaunom, adlaw na pangandam. Lalo tayo. Tinaw tayo itoon nga ang maong story sa Biblia na kanang adlaw diha nga ikapito sa bato gina siya. Iya ang Domingo sumala sa bisan asa ni mitong taon sa Tat 17. Search niyo ang ilang adlaw diha na naggitan mao gid ang Domingo. Ang ikapito walay laing Sabado. Kaya nga magmata na lang mo. Magmata na lang yung mga itoon. Ay aron na masabtan ninyo. Anya. Okay. Salamat gi-op ni Dan Maase no. Nga, kuan. Ang dili sa Biblia mga igsoon, ang gigamit ni Bro Jomil nga unang adlaw sa semana, buhat 27, sultian ta mo. Jewish reckoning na diha. Basta hagod gikan sa city padulong sa 14:15. Oh, gitaas ni Pablo ang iyahang wali kay kay hangtod sa gabi og dunay nahulog nga bata. Nga patay ang bata pero nabuhi. Pamangod na. Kay pagkasunod adlaw, sato pa Domingo, mugikan siya. Sa ato pa, kagitaas niya ang ihang wali, dili na siya Domingo nga sama sa inyong huna karon nga alas 9 sa buntag magmisa, alas 10, wala may misa nga na sa una. Kining mga apostoles nga nagwali sila ni Pablo, sunset ni siya sa Sabado. Oh. Gitaas niya iyang wali hangtod sa tungang gabi. Kay pagabuntag mugikan siya. Unsa man ang adlaw? Domingo sa nigikan. Adto sa tabok sa isla. Oh. Paano na istorya god Brother Jomil? Mo na nga ang mga tao karon inyorang gilingla-lingla ba. Pero klaro nga pagka-istorya ang imong tema di gid kabarog. Gipangutana ta ka. Naba sa Biblia yung sa imong tubag sa kuha. Wala. Oh, walay litra walay word for word. Sa ato pa nagpamatuod ka nga wala diha sa Biblia. Asa naman imong gikuha? Dito sa among magasin. Anya, ang among magasin. Kung imuhang basahon na among magasin, nagtudlo ba mi nga ikapitong adlaw mao ang Domingo? Ha? Wala eh. Bisan asa dapit sa kalibutan, walay nagtudlo ana. Kana siya miskot ra na nimo. Oh. Imo ra nang gibasa diha sa tungga nga ang ilahang ikapito diha Domingo. Oh, kaya kung naggamit sila ana, dili na siya biblikal ang ilahang paggamit. Wa milabot ana kaya amo ang pagtudlo is biblikal. Oh. Kana siya nag-repair na siya sa mga tao nga ilahang tudlo sama ninyo ba nga ikapito mo ang Domingo. Mao man gud na Brother Jomil. Sa imong giingon karon sa kuha nga sa imong giingon karon sa kuha nga ang ikapitong Last 2 minutes. i-off lang, okay. Taas pa ang last 2 minutes. Sa ato pa, Brother Jomil, ang imong pag-ingon nga ikapitong adlaw, Domingo, pagbasa unang adlaw di ay namutbot ka. Ya sa imong pagpamamutbot, dili ka maulaw ana nga social media na namutbot ka nga ang Domingo diri ikapitong adlaw. Unang adlaw man eh. Oh, unang adlaw oy, buhat 27 og sa naunang adlaw. Naunang adlaw man. Dili ni kapito. Tanawara, unang adlaw niya inon nimo ikapito. Layo kay Brother Jomil. Imong gigamit ang Exodus 20 pagpahaom sa inyo ha. Ang Exodus 21 nag-repair na siya sa unsa man sa 7 ka adlaw nga pagbuhat sa Dios. Genesis 1:1 padulong sa 5. Yan sa man na nimo. Bisan si ChatGPT nagpamatuod nga ang unang adlaw nga girepiran ang pagbuhat sa kalibutan hangtod sa panahon ni Kristo. Nagpamatuod
nga ang unang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo Domingo. Ya umuyon ka karon nga Domingo na ang unang adlaw sa pagkabanhaw. Di ba ni uyon man pug ka ana? Di man na nimo supakon, ikaw biya nag-ingon nga di nimo na supakon. Kaya imo unang adlaw ra gyud sa trabaho. Yan alay na sa Biblia day nga unang adlaw sa trabaho Lunes. Kay og Lunes nag-ingon diha sa Hebrehanon 4 Brother Jomel 4 Gs. Ang nakasulod sa maong kapahulayan, unsa man ang kapahulayan katong adlaw ikapito. Muundang usab sa iyang pagpamuhat sama sa gihimo sa Dios. Unsa man gihimo sa Dios? Unang adlaw nagtrabaho, ikaduha adlaw nagtrabaho. Mao pa gihimo sa nakasunod ang maong kapahulayan kinsa man na mga Seventh-day Adventist. Brother Jos. Time. Mr. Moderator, mangutanan ako, Mr. Moderator. Kadyot lang bro, isit lang na ako ang oras kay para mag-mute na lang ko inig ko magpangutana kay saba kayo diri ko ay gaulan man. Ah, sige. Okay, bro, bro. sige bro. Okay bro, Oh. 5 minutes cross examination. Kung ready na ka, magsugod imo pangutan ang imong oras sa dihang magsugod ka sa pagpangutana. I-mute na ako ang akong microphone para dili saba para ninyo. So, ligay lang ninyong objection para dili ma-open akong microphone. Okay, bro, proceed. Okay, unang pangutan na Peter Pindon. Unang tubag, Brother Ako Jomel. basahon ang title sa inyong Ministry Magazine ha. Why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? Akong pangutan na Peter Pindon. Nakasabot ba ka sa akong gibasa? Yes or Yes, nakasabot ko anak Brother Jomel. Dili na siya biblical nga mabalik nimo sa Biblia. Oh. Kaya pwede man nimo pahuray og Miyerkules, pwede man nimo pahuray og laing adlaw. Pero wa na mo lang ang sa Biblia wa gina nabungkag nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. Oh. Dili na siya nimo ma-repair kay ngano man wa mi nagwali nga ikapitong adlaw Domingo. Sunod pangutana Brother Jomel. Okay. Kay nakasabot pang ka Peter Pindon. Unsay Bisaya aning why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? A. Ang mga Sabadista nagbantay sa adlaw Domingo o ang Sabadista wala nagbantay sa adlaw Domingo. Asa man ato? Kategorikal. Duha bro Jomel wala kay wa ka mao mo Bisaya, dili mao ang imong magbisaya. Ay mo ilaran niya mo Objection ko, Mr. Moderator. Okay, nagbantay. Objection. Mr. Moderator. Ako mawata lang, Mr. Moderator. Nakasabot. Ingon sa nakasabot. Moto nga akong gibisaya. Ingon magod sa title record, why Seventh-day Adventist keep Sunday in Tonga? Akong gibisaya, ngano ang mga Sabadista dito sa Tonga nagbantay sa adlaw Domingo. Ingon siya, Mr. Moderator, kay wala daw nagbantay. In English kay akong gibisaya. Pati, ako po tala, Mr. Moderator ba? Nakasabot ba siya, ani? Siya, oh. Muna, Okay. ginawta, tumagunin Ang niya, ani. moderator's decision. Okay, bro, Peter. Counter. Counter. Ang iyan, tingnan ko niya, oh, tingnan ko niya, nganong nagbantay ang Natunga o Domingo, oh, Bisaya ka na lang yung mga English gani, baba na English na, i-word for word, tuhubad, Sige. Bisaya, Keep. Sa Bisaya ni Peter Pindon, labi na nanawan eh. sige, Bisaya na, Why Seventh-day Adventist keep Sunday? Nagbantay sa adlaw Domingo ang taga-Tungga, wala ka balo di ay. ang gani, ang sanay manggi, Nganong nagbantay wala Letter A. kalimot ka? Letter A. Oh, sige balik ka. Okay, letter A. Kumplito ha. Unsa may Bisayaan eh. oh, Ngano ang Sabadista, ang mga Seventh-day Adventist nagbantay sa adlaw Domingo? Mo letter A. Ang letter B, unsa may ang letter B? Ang Seventh-day Adventist wala nagbantay. Oh, Muna ang kategorikal. Duha ka kategorikal. tumago na ko. Okay. A. Nagbantay pero dili na siya biblical. Kaya wala may problema magbantay god. Wala man may problema balita karon bantay abi mig Miyerkules. Okay kami gabantay pud mi og Miyerkules nga moy amo ang adlaw nga amoy amo ang pigsimba. Wala man may problema. Pero dili na siya biblical nga maguba ang biblical doctrine. Kay biblical biya ang amo ang doktrina.
Kasabot ka na. O, sunod pangutana. Okay. Sumala ni mo Peter Pindon. Nagbantay ang mga sabalista dito sa Tungga og Sunday. Imo na lang giangkon. Kala imong giangkon, imo nang i-deny o dili na lang imo i-deny. Okay, tubag na ako. I-deny na ko na siya. Basta gikan nimo nga sama sa imong huna-huna. O, i-deny na ko na kasi sa imong huna-huna ba nga. Ang adlaw nga igapahulay na mo, bailuhan na mo Domingo. Wala may gabaylo na. Bisan pagkatong dito sa Tungga, wala ang ilaha ikapitong adlaw. Mao ang adlaw nga balaan alang Jehova nga mo ang Diyos. Oh. Nag-observe lang sila ana, wala po sa ilahang lugar, pero ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan alang Jehova nga amo ang Dios. Wala siya nawala. Mo na nga pangutanon ko nimo ako nang i-deny. I-deny na ko na basta ikaw may mugamit. Kung kami mugamit ana, ay husto kaayo. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Ingon dere. Yeah. Sunday is really the Sabbath day of the week. Ako po talaga Peter Pindon. Miangkon na magid imong Ministry Magazine. Miangkon na magid silang nga taga-Tungga ang ilang ikapitong adlaw dito Domingo. Miangkon na magid siya, miangkon mayod. Mismo ikaw nga miangkon. Kato ba imong pag-angkon o pag-angkon sa iyong Ministry Magazine? Imo ba nang uyunan ang imong pag-angkon? O dili na po di mo ang uyunan mo pag-angkon? Okay. Sigurikan. Dili na ako nauyunan ang akong pag-angkon sama sa akong giingon nga og ipahaom diha sa imong nauna. Kaya naman, kana akong pag-angkon nga giingon ako nga ako nang angkonon kung dili sa amo nga pagpasabot. Kaya ang among pagpasabot wala na mo giwala nga ikapito mao ang adlaw nga balaan. Oh. Ang unang adlaw og sa ilahang panahon o sa ilahang lugar nagbantay sila ana, wala na problema. Kaya ang pag-worship why problema bisag unsang orasa ang pag-worship, pero ang adlaw nga ikapito, adlaw nga balaan alang Jehova nga amo ang Dios gina siya. Mo na akong giingon. Sunod pangutana. O sige. Okay. Ingon na yung Ministry Magazine. Sunday is really seventh day of the week. Akong pangutana Peter Pindon. Sakto yung Ministry Magazine o sayop? Okay, tubag sayop na basta ikaw may mugamit. Kaya nga naman, imo mang ipahaom nga mauna na si adlaw nga ipahulay. wala si Bindi Adbindis nga nagwali nga ikapitong adlaw na siya ang Domingo. Ikaw ra sa pakiro ga. Wa ra ba gyud nasakpan ra ba gyud ang imong pagmamakak diri sa Biblia nga matud nimo ganiya ang ikapitong adlaw Domingo. Pagbasa karon kay unang adlaw man, nasakpan ang imong butbut. Sunod mo tala. Okay. Okay. Direta sa world history. Alam mo na dali. Iyara rin. Time. Alright, so dili na ko magtipaya mga higala may igsoon kay hastang kusog gid sa ulan dinhi unya kamo naman siguro nakaibaw nga kusog kayo kay madungog man siguro sa ato ang live sa karon nga kusog kayong kuan kanang ulan. So i-proceed ko na lang ni sa ilang final conclusion nga 5 minutes. So mauna mo pamahayag diri ang negative side si Brother Peter Pindon. So bro Peter, magsugod imong conclusion diretso na ta kay para nga dili kayo saba sa kuan ba sa mga naminaw karon. Ang 5 minutes nimo bro Peter magsugod ka sa pagpamahayag sa imong final conclusion. Okay, daghang salamat no. Si Brother Jumel nakita nato nga siya mo'y affirmative pero ang iyang pagbabarog wala na sa Biblia. Dito na siya sa Tungga. Ang iyang Tungga, iya pag yung pauyunon, husto na siya. Husto na siya, basta kami mo gamit. Kaya nga naman, amo-ama na. Pero ikaw may mo gamit, may mo lang sayo, Brother Jumil. Oh. Ang imuhang sulbaron, abi nimo sa imuhang rebuttal karon sa imuhang final conclusion, mao ang imuhang pagpamakak. Nga niingon ka kining buhat, 20 city, ikapito ni dire. Oh, sulbaran ni. Ikapito bagid ni. Di makasulbad ani. Ang imuhang giingon sa kuha nga naabay apostoles nga nipahulay sa unang adlaw o ni trabaho sa unang adlaw gibasa na nako ganiha. Oh. Hebrehanon 4. Ang makasulod sa maong kapahulayan muundang usab sa iyang pagpamuhat sama sa pagundang sa Dios. Sa ato pa pagsulod nimo anang kapahulayan ani ikapito sama ra ka nga ni trabaho sama ra nga imo ang gihimo ang gibuhat sa Dios. Unsa may gibuhat sa Dios? Unang adlaw ni trabaho siya, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, pag abot sa ikaunom, ha? Iyang giundangan ang iyang buhat. Kay sa adlaw ng ikapito, nagpahulay siya. Nga na siya Brother Jumil. Nasulbad na ko ang imuhang gipangayo nga naa ba?
Naa, oy. Oh. Ang problema karon, ang imuhang pagpamakak masulbad bala nimo. Gipangutana ta biya kaganiha. Naa ba brother Jumil nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho diha sa Biblia? Ingon kag wala, word for word wala. Pero sa inyong magasin naa. Nag-ingon dai sa amo ang magasin dai nga ang Lunes unang adlaw sa trabaho. Wala pod. Ang akong pangutana, remember sa ako ang question, Brother Jomel. Naa ba sa Biblia nga Lunes ang unang adlaw sa trabaho? Naa o wala? Imong tubag? Wala. Wala word for word. Pero sa magasin naa. Oh. Unsa may giingon sa mong magasin? Unang adlaw sa trabaho Lunes? Ha? Wala po. Sa ato pa, grabe na gid ang imuhang pagpamutbot, Brother Jumil. No. Nababaka kay naong ikaatubang sa mga tao nga inganaon nimo sila pagpangilad. Brother Jumil, may ingon ka, objection Mr. Moderator, di atake ko. Sa imong pag-atake sa ko, wala ko ni object, normal dyan sa debate. Ha? Pero ikaw masakitan dahil kag ingnon ka nga namakak. Tinuod ba ni? Ako may yung nga namakak. Kung saan may akong ipamakak? Pagpangutanan nimo sa kuha nga, dito sa Tungga, Domingo ang ilahang Sabat? Domingo ang ilahang pagpahulay? Ha? Namakak na ko ana? Wala ako namakak. Niingon ko, tinuod na, basta kami mo gamit. Pero ikaw may mo gamit ay sayop na. Kaya nga naman, dili na inyong basahon. Oh, amo ana. Oh, dili ta karon. Oh. Bisan pa kamo nga naa karon dire, i-search ninyo. Ano ninyo pag-search sa ChatGPT, oh, tinuod ba nga ang unang adlaw Lunes, ang unang adlaw sa trabaho Lunes, sumala sa Biblia? Mutubag yun, dili na tinuod. Kung natingala ko si Brother Jumil, nagpamatuod, sumala sa Biblia. Di ba? Kaya sa'yo ang balat. Brother Jumil. Wala na sa Biblia, oy. Sa akong gikaingon ganiha, Brother Jumil, na? Ingnan ta ka. Unom ka adlaw magtrabaho ka. Og sa gobyerno nimo i-focus. Unom ra ka adlaw ang trabaho sa gobyerno. Oh, di ba dili? Sa to pa, dili nimo siya magamit nga i-refer nimo sa Biblia o itrabaho sa gobyerno. Kaya nga naman, ang trabaho sa gobyerno is 5 days ra, 5 ra ka adlaw. Pag abot sa Biyernes, para dayon sa kang Jehovah nga ato ang Dios. Oh, ato igahin nyo sa iya. Kamo kay mamutbot ra mo maingon nga igahin ninyo ang Domingo. 2 ra ka oras na simbahan pero pagka ikatulo ka oras sa bulangan, ay gud po ingana gud. Maingon ra ba yung mga personal attack? Tinuod na gud na realidad na siya nahitabo diha sa inyo ha. Tanawa. No. Human ninyo og simba ang uban tuas tiyanggi sa palengke. Iya nagpahulay na mo. Mamatuod ra ba nimo ikapitong adlaw Domingo pahulay ninyo sa Kristiyanos? Kinsa man ako no? Tanawa na ko mag Domingo, kinsa man ang naa diha nga. Nabi ako sa Tianggi, Brother Jumil, ay yung istoryahe og dili tinuod. Makasaksi jud ko ana ang abagyanan padulong sa Tianggi simbahan. Oh. Kung magsimba, ipagaw sa bulangan. Time. Alright, uwan na yung ulan. Okay na. Okay, 5 minutes, Bro Jomel, para sa imong final conclusion. Okay. Ayong gabi na ito, otro naman. Ay. Okay na bro. Nawala si Bro Jumil, bro. Kuhan siya, nawala siya. Okay, nawala ang ato ang higala, gigson, nahug man. Oh, atong pasundon balik. Ay, murag todo na po na ulan da. Ni todo na pod ang ulan, mga kahigalaan o mga kaigsuunan. So, perti gining kusuga ron sa to ang kuan dinhi. Okay na, bro. Maklaro. Bisan nagulan, kaya maklaro kayo mga tingog. Okay, so kay klaro naman dahil gihapon ang atong tingog ani. Pero saba gina, no? Sa gustong magpa-shout out diha or na i-shout out sa ilaha ato ang paminawan lang, no? O comment lang mo diha sa atong comment section. Sa naman to si Brother Jamil Balorian, wala naman lagi. Di na siguro to mga conclusion siguro to. Okay. Bro, sa mga
Commentary bro kay aron nga dili banha. Banha kay Sige bro, sige Gloria. bro, sige bro. Atol pa ni Pablo Diso Asido Jr. Jomel Valoria, kung walay Lunes sa Biblia, unsa di ay nga adlaw ang unang adlaw sa Biblia, Jomel? Muna yung pangutana. Naadiri si John Bulala o si Eben Torres Manggubat is watching. Si Bulawanong Oras is watching. Naalay ito yung pangutana diri. Si James Pindon. Ano na si Brother Jomel? Okay. Nanawag bro, nanawag oy, nawala inong ko. Na, mo ba? Nanawag. Wato kay Balo nga. Wato kay Balo bro nga nagkuan ka, nga nagdebate ka kay nanawag man. Lagi. Sige bro Jomel, pana kayo ang atong moderator bro Jomel. Sige, Nya, sige, sige. 5 minutes na Sugod ko ako, lang bro. yung final conclusion. Sugod ako. Sige bro. Okay. May gabi mga kaisunan, salamat kayo no kay wagi ko naglusod pamatod ani. Kay akong katmang may oyon nagid siya. Oyon nagid siya. Sila man sa magasin nga nagpamatod nga Domingo yun. Pahulay. O Lunes unang adlaw trabaho. Mga kaisunan, walay word for word to Lunes pero sa na uy. Nga magsugod trabaho gyud ang mga tao labi na ang mga trabahante sa gobyerno Lunes gyud. Maski ako gali ngayon nga private company ako trabaho kanang dili ko trabahante sa public pero ang unang adlaw sa mong trabaho Lunes man. Lunes oy. Muna kung ato basa lang ko Andreo. Official standard ISO 8601. Andreo. Usa ka international nga pamantayan nga nag-ingon nga Lunes mao ang unang adlaw simana. Oh. Ikuan niyo. ISO international gini. Lunes gali ang unang adlaw dito sa ilang kalendaryo. Nga ang Lunes mo sa na ting trabaho in taon sa mga kanang ano yung mga sa gobyerno labi na sa mga maestra. Klase ko na Lunes, June 16 klase. Muna nga, ang ako papamatod, Biblia ang referensya. Muna, Lunes so good. Magyatag Lunes, Martes, Merkulis, Sabis, Bernes, Sabado. Ikapitong adlaw yun. Muna ng Domingo, pahulay. Muna bitaw nga, akong gibasa ganina mga igsoon. Sa Biblia, nga, Domingo yun. Ang mga tulis, misimba sa Ginoo sa adlang Domingo. Klaro man kayo na. Okay lang nga, kung nanimba man sila sa adlang Domingo, kang Kristo, di away trabaho. Klaro na, di ba? Pasabta na to. Walay bisan isa ka putol. Yun, nga mabasa nga Lunes, ang Sabado, pahulay, wala na mga kisunan. Pahulay sa mga Kristiyano sa, pero katong pahulay sa mga dili Kristiyano, Sabado, ila. Kaya kung atong basahon ng, kini akong basahon ng kuandre, kini akong referensya dre yung yun dre Sige Reo, Jerusalem is the city 3 Sabbath, Friday Muslim, Saturday Jewish. So, ang mga Sabado nga paulay, Sabado yun ilang paulay itong mga dili Kristohanon. Pero Kristohanon kaya yun dre, Sunday Christian. Muna, so muna, ang Katoliko, klaro kay Biblika lang pagtulunan sa simbang Katoliko ay. Ang mga apostoles, magsimba kang Ginoong Hesukristo kada Domingo. Mabasa gina sa Biblia. Mabasa mo na. Kaya nagsimba. Huwag trabaho kayo. Gusto mo magtrabaho sila sa simbahan. Huwag trabaho dito sa simbahan. Simba. Nagsimba dito. Muna mga kaisunan. Muna nga, ang akong tema, salamat ko kay wagi ko nagbisodan eh. Kaya akong matundaan, dili, Lunes, first day of the week, wala ko mamatod, trabaho yun. Nagpamatod ko nga Lunes, unang adlaw sa trabaho. O mismo karon ako mga nananaw ni, Lunes magitrabaho na. Kaya kung mo tala na kalendaryo, pula ba na kalendaryo? Pula. Special day ang Domingo. Domingo, special day, pula. Holiday. Kay adlaw na sa pagsimba, adlaw sa paghinulom nga ang Ginoo nagluwas ka nato. Siyang pagkabanhaw. Muna, yung San Pablo sa unang Korinto 15, nga kung wala palabanos Kristo, walay kapustahan ang pagtuo, wala. Muna, Domingo yun. This is the day. Muna nga, this is the day. Muna, bagong adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Muna, ang mga apostoles, mabasa ginako nga Domingo, nga nagsimba sila. Nga nung hitabo mang Domingo ang ikapito. Sumala sa pamamatod. Kaya naghihap mag-Lunes trabaho sugod. Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito yun ang adlaw Domingo. Gikan sa trabaho. Pagsugod mo gyapon Lunes, sa di mo gyapon Lunes pod. Nanong di magimo masugod og Domingo yap. Dito ta magsugod sa Lunes nating trabaho.
Muna mga kigsunan nga kung ato mayon tanaw ng kalendaryo sa mga tagagawas sa ako ingon rin sa ato basaw akong referensya dire o Lunes yun ang unang adlaw dito sa ilang semana. Lunes, ting trabaho Lunes. Magsugod kay di man mo kawalog yap. Lunes magsugod trabaho. Ting klase dun 16 Lunes. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ikapito Domingo yun. Dili ikapito kay ikapitong adlaw sa semana dili. Ikapitong adlaw gikan sa pagtrabaho. Lunes man trabaho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito gi Domingo gikan sa pagtrabaho sa adlaw Lunes sugod. Na tinuod man na tinuod nga dili mabasahod puro sa Biblia apan tinuod Lunes siguro trabaho ano mo sugod mag Domingo inyo man ang katungod na magtrabaho Domingo pero why mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis magsugod og trabaho Domingo wala bisan putol ang ibasa na naman pito binon di mo tinuod putol to yan dito mao walay nabasa dito nga Domingo unang trabaho wala mga apostolis ang Time!